tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome na usab sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Tulaygon ng Dios nga paday nag-uban, nagdasig ka na itong tanan sa pagpadayon sa ato ang pagpangalagad kaniya. Ang atong Dios dili gayod mubiya, ang atong Dios dili gayod mo magpasagad sa matagusa nga aming tuo misalig sa iyang ngalan. Og sa ato ang panaguban karon, ato nga ablihan kining mao nga programa ang pulong mo kinabuhi ko diha sa atong mga pag-ampo, mga pagpasalamat, pagpasidungog sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ako kamong gihangyo sa daig og pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagdaig pagpasidungog kanimo. Niya kami amahan aron sa pasalamat sa imuhang pagkamaayo sa among kinabuhi. Imo kaming giibanan, imo kaming giproteksyonan, imo kaming gipanalipdan. Kanunay ka o Dios nga nag-uban, ug kanunay ka o Dios nga nagtagbog, nagatiman sa tanan nga gikinahanglan sa imong katawhan nga nagmatinod-anon kanimo. Ug imo kaming gitudloan, gipahinumduman sa pagkamatinod-anon sa pagkinabuhi sa imong nga pulong. We declare blessing, Ginoo, sa matag usa nga nakadungog nakabati karon sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga imo kaming gipahinumduman sa tanang panahon aron kami andam kanunay sa tanang mga panghitabo sa unahan sa pagpuyo namo sa kalibutan. Labaw sa tanan andam kami sa pag-atubang nimo diha sa imong tukmanan. We declare blessing o God. Bisan pa sa mo nga pagpaminaw karon, ligo na kami, dasiga kami, i-bless kami. Salamat Lord sa imong pagkamayo. We declare blessing in Jesus name. Amen. Oh, amen. Good morning, good morning. Ang Dios magpanalangin sa matag usa sa ato karon nga panag-uban ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong nga buntag, mayong nga pagpaminaw sa ato mga kaigsunan nga nagsunod na sa ato nga programa. Pinaagi sa tanang mga FM station nga nag-hook up sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ilabi na sa ato ang taga-subaybay, taga-sunod sa ato ang FM station 101.3 nga nanukad diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Serdinia, sakop sa lungsod sa Malabyo. Mayong nga buntag, mayong nga pagiguban, ilabi na sa ato mga kaigsunan diha sa Badian FM station diha sa Badjan o sa labi na diha sa Alcantara. Good morning ato ang mga kaigsunan diha na nagsunod usab diha sa FM station 11.3 diha sa Alcantara, Cebu o diri sa Tanhay, Negros Oriental. Good morning o ilabi na usab diha sa ato ang mga kaigsunan nga mo reply pinaagi sa atong Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ato karong nga panaguban mga kaigsunan, ato karong mahinomduman o makatunan kung unsay buhaton sa panahon nga adunay trahedya. Labi na sa mga nagsunod-sunod nga linog karon nga tuiga, linog sa diri sa Bugo, sa San Remigio, Bantayan, Bantayan o linog na usab sa Davao kagahapon nga kusog gyud nga linog. Kagtan-aw ko mga kaigsunan sa uban pang mga footage CCTV. Kuang gyud kusog gyud kayo ang 7.6 nga linog. O salamat ta sa Ginoo nga dili gyud na kadugay ang mga linog.
o naagi mga makaingon ta nga nihilak na ay mga nakuyawan, nakulbaan. O salamat ta sa Ginoo nga dunay usa sa atong igsuon nga nagsunod sa atong programa. Ako siyang gipangumusta kung unsa ang sitwasyon nga. Salamat sa Ginoo nga matud pa, salamat sa Ginoo nga nakadungog siya sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, tungod kay naandam siya sa panahon nga dunay trahedya. Nga matud pa niya, kalma ra gyud unya, pre, dili lang gud ka kanabitang mapanik, dili ka malisan. O salamat kuno sa salamat gyud sa Ginoo matud pa sa atong isuon, tungod kay naabtan sa slinog gyud diha na sa biyahe. O wala gyud siya mabalaka, wala ra gyud siya mahadlok, tungod kay ang iyang gibuhat luhod siya unya nagampo sa Ginoo. O pasalamat sa Ginoo nga nakadungog nakabati siya sa atong programa. Labi na karon mga kaigsuonan sa ato karong pagkahisgutan, mahitungod kung unsay buhaton nato sa panahon nga adunay trahedya. Unsay ato ang himuon sa panahon nga adunay mga trahedya. Kasagaran ra ba mga kaigsuonan og naay mga trahedya manggawas pud dayon nga mga musakay dahining mga kinibitaw mga mensahe mga kaigsuonan nga ila pong kutloon diha sa Biblia nga muingon dayon ang ubansad nga mga mensahero nga muingon dayon ang mga mensahero nga unsay naa sa kuan kanang number 10 daw, unsa kuno nang naagyod sa number 10, dili ba kuno na ko-accident kuno kay naagko kuno sa Biblia nga basahon dayon ang Jeremias 10:10 mga kaigsuonan. Naay mga mensahero nga naagsulti sa niana. Yan na po'y mga mensahero mga kaigsuonan nga muingon dayon pod nga insakto gitong ako ang giwali, ako ang giprophecy nga mahitabo gyud ang linog. Daghan kayo mga igsuon nga manggawas nga mga mensahe sa panahon adunay mga trahedya. Daghan kayo nga mga maghatod og mga mensahe sa panahon nga adunay trahedya. Kung muni atong susihon kon mga kaigsuonan, kung napahaom ba sa panahon nga napahaom ba sa gikinahanglan sa tao sa panahon nga sa trahedya kana mga mensahe mga kaigsuonan nga moabot mo kana bitaw mo kalitrag tunga sa atong cellphone diha sa atong Facebook account. Unya kung imuhang tagaan og pagtagad mura pog may pagkatinuod kay naama pud sa Biblia, pero mao ni atong tukion. Nagkatabang ba ang maong mga mensahe sa panahon nga adunay mga trahedya? Unsa may mga gikinahanglan sa panahon nga adunay mga trahedya? Kay kining trahedya mga kaigsuonan nga ato karong na saksihan na sinatian sa Pilipinas mga kaigsuonan, kung imong lantawon dili lang man ni karon pa nga moingon ta nga gipakurog sa Ginoo ang kuan kanang ang Pilipinas tungod kay grabe na ka makasasala. How about sa ubang mga nasod? How about sa uban nga mga grabe na mga ang ubang mga nasod grabe mangganig divorce, grabe mangganig ilis-ilisay og mga asawa, ilis-ilisay og mga bana. Grabe kangilngig ang ubang mga nasod, daghan pagkaayo silang mga bayot, daghan pagkaig mga tumboy. Muna nga muingon dayon ang pag naana gani mga trahedya diri sa Pilipinas, sama ning linog, bagyo, lunok o uban pa. Muingon dayon nga grabe ka makasala na ang Pilipinas. Murag karon pa ba mga igsuon nga nahitabo kining mga linog? Murag daling na nalimot bitaw sa ubang pang mga panahon nga nakasinati ang Pilipinas og trahedya. Mao ni ato rong hisgutan mga kaigsuonan. Kay kanang mga mensahe nga sama ni ana mga kaigsuonan, kung imong tan-awon, dili na makatabang aron kana bitaw makabaton og paglaom ang tao. Dili makatabang mga kaigsuonan. Dunay mga mensahe nga nakapadugang hinuon sa pagkakuyaw sa gibati sa tao.
Murag nakugang-kugangan hinuon ang mga tao. Ang tibok kalibutan mga kaigsunan, kung imong tan-awon, ginahanglan gyud mag-prepare. Dili lang ang Pilipinas, kay dili lang ang Pilipinas dunay tao. Unya dili lang ang Pilipinas mga kaigsunan, kana bitawng imong makit-an grabe ka makasala. Nya dili ra pod ang Pilipinas nga miangkong Kristohanon. Pero tindaghana nga mga nasod nga miangkong Kristohanon. Unya kung imong lantawon dili lang ang Pilipinas ang gipadad-an og mensahe sa Dios nga kinahanglan mangandam, kinahanglan maghinulsol. So ang ato karon nga pagahisgutan mga kaigsunan kini nga pulong unsay angay buhaton sa panahon nga dunay trahedya. Unya ato ning himahimayon pisa-pisahon sa ato karong panag-uban sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong nga buntag may pagiguban ni Maya Inok o ni Leonisa Dilo Labinoy. Good morning, Pastor. Good morning. Kumusta na mo diha, Pas? Salamat kay Sister Leonisa sa imuhang pangumusta. Okay ra gyud mi diri Sister Leonisa. I hope karong Marso makaabot mo diri sa ato ang dapit ini gibutang sa Ginoo. Si John Iwag GC, good morning Pastor. God bless kauban sa tibok nimong pamilya, malipayong nga kabuntagong mga anak sa Dios. Si Margie Ri Jose, good morning Pastor, watching from Hinakpan. Maayong buntag ni Margie Ri from Hinakpan. Good morning. Ang Diyos magapanalangin. Grabe po na kabugnaw ng Hinakpan, no? Iyasa, gihulngan. Good morning, Pastor, watching from Lapu-Lapu. Gikan ni Maya Inok. Gikan ni Chiter sa Ginsa. Maayong buntag, Pastor. Gideon, maayong buntag sa tanang kaigsunan. Dalaygon ang atong Diyos sa tanang panahon. Good morning ni Lolita Glova Villarino. Maayong buntag ni GPC Santiago. Good morning. Morning, Pastor. Naminaw na po mi karon. Nimo Pastor, salamat sa Ginoo. Requestong lahutay. Sige, Arlene. Good morning Pastor. Taga sa tanan wasing from Bacolod, Cavite. Bacoor, Cavite City. God bless us all. Salamat kay Sister Arlene. Kumusta mo diha? Naglutaw na ron ang mga prophecy. Naamay tuoy mga balita gikan sa P-box yun, no? Nga dunay mga gipangandaman kana gitawag the big one. Pero kanang tanan mga kaigsunan, sa ako nang kikaingon, kini mga trahedya nga ato karong nasinatian, dili lang kay kanira. Noon na ay mga mensahe gyud sumala sa gipakita sa Biblia, magsunod-sunod na gani ni mga trahedya, magdungan-dungan na gani ni, magkagrabe na gani ni, mao na nay panahon mga kaigsunan nga gamay na lang gid kulang. Pero mao nay bantayanan mga kaigsunan, no? Sa ato nga panag-uban, kay daghan kay manglutaw karon nga mga mensahe nga moingon nga sakto lagi to kung prophecy. Katong ako ang prophecy, sakto lagi to. Nalimot ba mus akong gi-prophecy? Parang inana bitaw. Unya dadon dayon tas mga mensahe diha sa Jeremias, Jis. Ya, kung imong tan-awon kanang Jeremias, Jis mga kaigsunan, tibuok kalibutan ng patay-ugon sa Ginoo. Dili lang ang Pilipinas. Ya, ang gipatay og diha tungod sa pagkamakasala sa tao. Ya, maghisgot tag corruption, dili ra pod ang Pilipinas. Kung maghisgot tag Kristohanon, dili pod ang Pilipinas mao Kristohanon. Mana nga ngano nga ang ato ro nga hisgutan mga kaigsunan, unsay angay buhaton sa panahon nga dunay mga trahedya. Mao ra gyud ni ato ang pagahisgutan karon sa ato ang panag-uban. Tudluan ta og giyahan ta sa Ginoo nga sa panahon nga dunay mga trahedya, kana bitaw makadawat gyapon ta nga makadaig ta sa Dios. Kung dili ta makadawat mga kaigsunan, daghan man kitang mga pangutana, nganong nahitabo ni nangalagan nako sa Ginoo, nganong nahitabo ni nganong nainani ko. Murag wala gyapon ta magbasag Biblia kung inana ang atohang kana bitaw i-response sa mahitabo sa kalibutan. May buntag ni Mahiti Bandagat o ni Jane Mark G. Kabisa. Si Kalma lang tabay, mayong buntag. Kalma lang ta. Benjamin Mariano, good morning. Ramil Dadang,
morning, watching from Baroy. May buntag ni Rose Bisin. Good morning, Pastor Gideon og sa tanan nga nagsunod sa programa. Salamat sa Ginoo. Sa lain ay dayon makapaminaw na usab kita sa pinasahing mensahe sa Dios nga maoy atong giya aron makasunod kita sa pamaagi sa Dios. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Okay, ako asaning andamon kining lahutay lang. Lahutay lang. Ako asaning andamon mga kaigsunan kay gi-request ni diri sa ato ang panag-uban. Lahutay lang. O maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw sa ni Gaw Dinoyo. Maayong buntag ni mo diha Gaw. Kumusta mo diha Gaw? Si Janrica Kaba Singgit, good morning. Matod pa, good morning Pastor Gideon. More power and God bless. Watching here in Manila. Magandang umaga dyan sa ating lahat. Kumusta po kayo dyan? Kayo po'y pagpapalain ng ating Panginoon. Mayong nga buntag ni Sister Arlene Inot o ni Pastor Renato Inot. Alina Verdin Francisco, good morning Pastor, watching from Kuwait. May buntag, may pakiguban no? Sa atong magigsunan des Kuwait. Si Vilinario Florentino Escape, may buntag buntag tapos pagkagabi Pastor, naglinog, salamat sa Ginoo kay naa may trahedya pero daghan kaayong mga kinabuhi na safe tungod sa tabang o protection sa Ginoo. Si Sister Anali Karinal, good morning ninyo diha sis, mga limpahan sa ikon. Og si Jarlene B Bulandres, good morning. Si Sister Pasa, good morning diha sa Opera. Si Nini Bayarkal Manila, maibuntag Sister Nini. Good morning Pastor, salamat kay nakaapas ko sa oras sa imong live, watching from Mantalungon Dalagit. Kumusta mo Dios Mantalungon Dalagit? Murag duol-duol ra gyud diri. Maayong buntag ni Lorna Lee Abaw. Good morning Pastor Gideon. Si Bernadita Ridges, maayong buntag Pastor, tanan natong naminaw sa imong live karon. Dalaygon ang buhi nga Dios, ang pulong mo kinabuhi ko. May buntag, may pakiguban ni GPC Santiago. Uy, salamat kayo sa pag-share. O salamat kayo sa inyong pag-share sa atong programa. Ngadto sa inyong mga kailag higala para daghan pagyud kaayo nga makadungog sa mga pulong nga ato karong paghisgutan ug sa ato karong madunggan. Mayo nga buntag ni Regina Aporto ug ni Maria Mercedes. Good morning Pastor, ug angay natong buhaton mao nga pag-ampo ta ug maghinulsol na ta sa atong mga sala. Uy, dugay na ta nga lisod mapud kaayo mga kaigsuonan nga ang sala nga atong gibiyan ato na pong hinulsulan. Kining maghinulsol na ta sa atong mga sala, kanang mga tao nga uy atong dasigon mga kaigsuonan, dili sa ingon ha, kana bitaw nga usahay mo ra magulog-ulogan nato tong kaugalingon. Kung moingon ta nga di na dai ka maghinulsol Pastor Gideon, perfect na gyud ay ka kaayo. Kini bitawng paghinulsol mga kaigsuonan, murag usahay, murag giuran-uran na lang ni. Wala kay masabti bitaw. Ang paghinulsol mga kaigsuonan dapat ato nang nasabtan dugay ng panahon. Ang tinuod nga paghinulsol mao ang pagtalikod sa sala. Kung naghinulsol ka nga wala gyapon ka motulikod sa sala, kanunay rin mong giulog-ulogan ang imong kaugalingon. Ato ning hisgutan mga kaigsuonan, kini bitawng usahay kining ato ang pagpangalagan, kinahanglan gyud nga kana bitawng dili nato maabusaran ang unsa may kanang mga mensahe nga atong nakatunan ug dili pud nato makalimtan dapat, no? Mo na nga sa panahon nga dunay mga trahedya sa makaron, kanunay nato nga pahinumduman ang atong kaugalingon kung unsay angay natong buhaton sa panahon nga dunay trahedya. Mo ni ato arong pagkahisgutan sa atong nga panag-uuban. Mayong buntag ni Cornelio Basiao Tunan, mayong buntag ni Dona Datyado. Si B. Jenny Mamitis, good morning Pastor ug sa inyong pamilya ug sa lahat anak ni Lord, glory to the Lord. Sister Evelyn Iran Tarukan, good morning Pastor, request og handa ka na ba?
Muna mga mensahe, mga kaigsuonan nga makapapukaw kanunay, no? Handa ka na ba? Ato ni nga tagaan og pagtaga diri sa ato nga panag-uban. Mga awit nga nagpahinumdom kung unsa na kita ka-prepare sa pag-atubang sa Ginoo. Kining handa na ka ba mga kaigsuonan nga awit? Dili lang ni mga kaigsuonan sa panahon nga dunay trahedya. Si Lucy Soto, maayong buntag Pastor Gideon. God bless all. Ay buntag nimo diha, Sister Lucy. Si Saldi Tano Matutpapas, maayong buntag, salamat sa Ginoo sa kanunay magpahinom doon sa mga pulong sa Ginoo. Kumusta mo diha dong Sal? Diha sa Tuigsoon, diha sa Sikihor, Lang Maria, may buntag ug sa imong mga anak ug sa tanan mga igsuon diha. Si Jerry Atas, maayong buntag Pastor, naminaw na punta sa pulong sa Ginoo. Dalaygon kayo ang Ginoo, Pastor. Mangutana lang ko Pastor unsay tema ilhan nga ikaw gitawag ka sa Ginoo. Salamat Pastor. Murag naapoy nangutana ani gahapon unsay mga tema ilhan nga gitawag ka sa Ginoo. Usas mga ilhanan nga gitawag ka sa Ginoo kana nakadungog kag wali. Gitawag na ka sa Ginoo ana. Mo bitaw nang sa panahon nga dunay magwali, ang giingon ni Apostol Pablo, ayaw paggahiang imong kasing-kasing. Kay mauna na time nga gitawag ka sa Ginoo. Pero importante kanang muabot ka nga ikaw mo'y pilion. Kay dili tanang gitawag gipili sa Dios. Mauna gipaabot giklaro sa atong Ginoo Kristo. Tanang mga tao gitawag. Kano unsay mga ilhanan nga nung unsay mga ilhanan nga gitawag ka sa Ginoo kanang nakadungog kag wali. Kanang nakadungog ka nga gidasig ka nga magtuon kag Biblia. Mga lagad ka sa Dios. Muna na yung mga ilhanan, mga kaigsunan, usa sa mga ilhanan nga gitawag ka sa Ginoo. Muna nga ayaw na pangita og daghang pang mga ilhanan. Usa sa mga ilhanan nga gitawag ka nakadungog kag wali. Pero importante kanang gipili ka. Hindot na siya unsay mga ilhanan nga gipili ka. Salamat kayo sa inyong pangutana no niya daghan pa man kayo mga mensahe nga kinahanglan na akong basahon. Ako ra na nga basahon sa ato nga panag-uban. Og hisgutan na nato mga kaigsuonan kini nga unsay buhaton sa panahon nga dunay mga trahedya. Alang nimo unsa may buhaton sa panahon nga dunay mga trahedya. Mo hisgud kani tag trahedya mga kaigsuonan kana bitaw nga kanang dili lang sa linog, dili lang sa bagyo. Kay daghamang mga kumuingon ta nga trahedya, like example sa Yolanda. Daghan nga mga tao nga niabot ang Yolanda pero dili sa tanang tao nga nakasinati atong Yolanda, trahedya alang nila. Gadrive man ko atong taxi, atong tayma. Daghan kay nagpasalamat ato nganong niabot ang Yolanda. Pero daghan pong murag nasuko nganong nagpasalamat. Nganong naay nagpasalamat, usas akong pasahero nga nagpakyaw siya og siya gyud ni offer og kuan kanang presyo sa pakyawon ti kabos. Ingko nga asa man isa dito stops sa ko sige. Insa nga okay ra ka boss 1,500 ingko dako ara pod. Ako pa niyon dako ara pod. Sa okay ra na boss kay ngaton man. 1,500 kutobra atong wa pa gani gyud kaabot atong tops. Nya balik dayon ko 500 dagay ng plite ana. Ya, mintras kadagan ang taxi, ingon siya nga abi nimo boss. Lahi siya tuno, taga kuan gyud siya, taga Liti. Sabi ni boss, salamat biya mi nga niabot ang Yolanda. Blessing para namo. Matud pa. Insang ingko nga no man kay ako ang mga igsuon ana gyud ang bisyo. So dili trahedya alang namo ang Yolanda, alang namo panalangin. So naapoy dili lang kay kana ra mga kaigsuonan hangtod nagkadugay-dugay pila ka semana, pila ka bulan nagrecover ang mga kuan, recover sila. Naapoy mga tao nga akong na-encounter nga matud pa nga blessing kay mi sa Yolanda Pastor Gideon. Iko nga naman
Nga grabe mang hinilakay nya daghan kay nangamatay, daghan kaayo mga ngilngig biya kung maghisgot tag trahedya. Nya nahimo nunong panalangin, parang inana. Sabi nimo, nadato mi oy. Kay sa una ka wala pa mi maagi Yolanda. Kanang wa gyud lisod kay may makakita og mga kana bitawng among pwedeng paliton. Pero sa dihang na Yolanda, wala na mo palita ang palalitonon na mo. Kay nanduol ko no tong mga scrap, nya perting bratuha ang mga scrap. Kay kuan day sila kanang scrapan day ang ilahang negosyo. So naay mga tao nga sa panahon nga doon ay mga trahedya, especially atong na bagyo no, Yolanda, naay mga tao alang nila dili trahedya. Unya nahagi mga kung maghisgot tag trahedya mga kaigsunan, kung imong lantawon bitaw, ang tinuod nga trahedya dili lang sa bagyo, dili lang sa linog, kanang naas atong kinabuhi, kanang nas imong kinabuhi ba? Una-una ako noon sa mga trahedya nga niabot sa imong kinabuhi. Like example, katong gibulagan kag uyab, nga pertig yun imong guula, parang trahedya na, no? Unya katong namatayan ka, unsa may mga nahitabo sa imong pamilya. Sama sa ako mga kaigsonan, wala na ko'y papa, wala na ko'y mama. Like inana, no, na imubulag sa ato ang kinabuhi. Igsuon unsa pa kaha. Like sa kuha na ako'y may igsuon kani adto nga gikuha pod sa Ginoo. Katong mga panahon nga kanang nibati kag grabing kasakit. Hila kag maayo. Hinumdumi ko no unsay naas imong nauna adto. Unsay naas imong kasing-kasing, unsay imong naapsan. Samtay mga igsuon kini nga trahedya bitaw, like example sa linog nga nahitabo karon sa ato ang nasod nga Pilipinas, diri sa Bugo ug sa Davao, manggawas day ng mga prophecy. Manggawas day ng mga mensahe, mga kaigsuonan nga kung akong pamalandungan, dili man makatabang. Dili makatabang mga kaigsuonan, kay nganuman, damor hinuon nga gihadlok ang tao. Damor sad nga gikuha ang pagdaig nga para unta sa Ginoo. Na ay mga prophecy, mga kaigsuonan nga muingon nga insakto gyud ning tawhana, ko ang gyud kining murag gituboy na ang tao, dili na ang Dios. Nganuman, wala may basa-basag Biblia. Wala man mamalandong sa mensahe sa Dios. Busy kanunay sa trabaho samtang okay pa. Pero magkadungog nag mga trahedya sama sa kanang linog kagahapon mga kaigsuonan niya bag-o pa lang na kasinati ang Pilipinas og linog. Murag musakay dayon anang mga mensahe mga kaigsuonan like sa Jeremias 10:10. Kanang Jeremias 10:10 mga kaigsuonan dili na sayon. Dili nang na Pilipinas ang pakurugon. Tibuok kalibutan. Unya tan-aw ra ning Jeremias mga kaigsuonan. Ato ni nga tan-aw na basaha ang Jeremias 10:10. Apan ikaw o Ginoo mao ang matuod nga Dios. Buhi ka og hari hangtod sa kahangturan. Pakurogon ko ang kalibutan kung masuko ka. At pagurogon ang kalibutan kung masuko ka. Walay nasod nga dili mahadlok sa imong kasuko. Kana siya, kung imong lantawon, sa daghanang mga kanang daghan kayong mga nasod nga ngilngig pa kayo kaysa Pilipinas. Maghisgot tag korupsyon, grabe ka korap ang mga ubang mga nasod. Hisgot tag sala, grabe ka makasala ang ubang nasod. Na sila'y divorce, ilis-ilis rag asawa, ilis-ilis og bana. Bungkag kanunay ang pamilya. Kung maghisgot tag linog mga kaigsuonan nga moingon nga ripin. Kanang tanan mga kaigsuonan insakto na siya. Pero sa ato ang nasinatian sa panahon nga dunay mga trahedya, dili na mo'y magkatabang. Kanus sa paman mo ripin ang tao? Kung kilat na? Kung nanay namatayan? O saan pagripin atong nangamatay? Now,
sa panahon nga dunay trahedya, dunay mga mensahe nga gikinahanglan natong hinumduman. Like example, dili lang gyud ninyo hunaon nga ang trahedya linog. Dili lang gyud nato hunaon nga ang trahedya mauna na ang linog, maura na ang bagyo. Kanang naay mga dili kaya nimo nga masinatian sa imong pamilya. Hunauna akon unsa tong mga tuiga panahon na katong namatayan ka. Katong gitabangan ka kumbaga. Sa ministry dunay mga trahedya nga dili kayo makit-an sa mga tao. Pero mo naay mga bersikulo, naay mga mensahe ang Dios nga mao'y angay natong hinumduman sa panahon nga dunay mga trahedya. Sa kunang gikaingon, kining linog karon sa Cebu ug sa Davao, kung imong lantawon mga kaigsunan sa history sa Pilipinas, dili ni siya bag-o lang. Maghisgot ta sa pinakakusog nga linog nga nahitabo sa Pilipinas. Ako ni siyang pamalandungan pag-ayo. Kay usahay ang tao ba makadungog ganig mga linog karon, magawas day ng mga mensahe nga kinutlo sa Biblia nga kung imong pamalandungan di gyud pud makatabang. Musamot tinuon ang tao kalisang. Lamang ang pagpangandam kanunay gyud ang iwali, kanunay ng isang yaw. Kanunay gyud ang isang yaw sa dili pa lang ang mga trahedya. How about kung naanay mga trahedya? Muni aturong hisgutan. Hisgot usa taog mga dagko nga mga trahedya nga nahitabo sa Pilipinas. Ang mga dagkong mga trahedya sa Pilipinas maghisgot tag linog, ay pertindaghana. Kanang moingon silang the big one nga diin pod atong gisibya diri sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nahitabo na kaniadto. Ako ning gisubaybayan ang history sa Pilipinas mahitungod sa linog. Dunay linog kaniadto nga nahitabo na sa Pilipinas, wala pa ko matao. Pero imo ni sang mapangita sa dihang imo ni sang tun-an kung unsa og pila ka mga dagkong mga linog nga nasinatian na sa Pilipinas. Sumala sa listahan sa PBOX nga diin mao'y nagmonitor sa mga trahedya mahitungod sa linog diri sa atong nasod. Dito natala mga kaigsunan sa 1976 adunay linog mga kaigsunan nga niabot og 8.1 or 8.0 magnitude. Kini nahitabo dapit sa Mindanao. Unya gawas sa linog mga kaigsunan nimugna pag yun siyang tsunami. Tungod sa linog ug tsunami niabot ang mga tao kanang nangamatay niabot og 5,000 to 8,000 ka mga tao nga nangamatay. Grabe ka kusog kana nga linog. So kanang mga linog karon mga kaigsunan nga gipangandaman sa PBOX nga gihimo usan nga gikutlo sa mga para mag-viral pod, mag-trending diha sa social media, diha sa kanang gitawag na big one. Actually nahitabo na kaniadto. Nya daapay mga linog mga kaigsunan 1990 nga nahitabo dito sa Luzon nga niabot og 7.8 magnitude nga nakapatay og 2,400 ka mga tao. Doon na panay mga missing. Yan napay mga linog nga natala mga kaigsunan dili lang sa Luzon, dili lang diri sa Mindanao, sa Visayas, sa mga lugar ilabi na po diha sa naapoy linog na hitabo diha sa Aurora, no? Na ay 7.6, na ay 7.4 sa 1955.
So dunay mga linog nga panghitabo na kaniadto mga kaigsunan. Unya daghan kay mga taong nangamatay. Nganong dunay mga trahedya sama sa linog ang ato ang nasod. Nga kung imo mo ingon dayon ang uban mga kaigsunan tungod nis pagka magkasasala. Actually kung atong tan-awon ang istorya sa Pilipinas, sa mapa sa Pilipinas, sakop sa gitawag Ring of Fire. But ipasabot daghang mga bulkino ang kanabitawng nahimugso na umol diri sa ato ang nasod nga Pilipinas. Murag apil siya sa Ring of Fire mga kaigsunan kung imong lantawon sa mapa. Nga may posibilidad mga kaigsunan nga dili gyud kaikyas, dili gyud makalikay ang Pilipinas sa mga dagkong mga trahedya sa maning linog. Tungod kay sa kung imong lantawon pertin daghanang active vulkan nga mga active nga mga bulkan ang Pilipinas. Dili lang ang Kanlaon, Mayon, Taal. Daghan nga mga bungtod mga igsuon nga kung imong lantawon natulog pa ning mga bungtura. Pero doon na mga tuig nga kanang mga bungtura ning buton na kaniadto. Kung imong lantawon sa P-box mga kaigsunan ang listahanan nila sa mga bulkano or mga bulkan, imong tan-awon dito pertin daghana daay mga bulkan diri sa Pilipinas. Nganong daghang mga bulkan diri sa Pilipinas? Tungod kay nasakop sa Ring of Fire ang Pilipinas. Nga kung imo lang taw naaga ni pinakadakong bakba sa bulkan diha sa ilalom sa Pacific Ocean nga ilahapang gipadayon og search karong mga panahona. Nga moingon ang uban nga kung mubuto papas ang Pilipinas. Pero kining mga trahedya nga sama ni ana kung imong lantawon mga kaigsunan kinahanglan masayod ta sa panahon nga moabot na. Dili lang na kay dili kay kanara mga kaigsunan ang trahedya sa kinabuhi sa tao. Sa akon ang gikaingon, daghan kaayo mga trahedya nga atong nasinatian sa pagpuyo nato sa kalibutan. Posibilidad nga dili nila masinatian apan imo nang nasinatian. Dili lang sa panahon sa linog. Yes, masakitan og masubo maluoy ta, makasudong ta tinuod, madala ang ato ang gitawag atong emosyon kumbaga. Makakita ta og kana bitawng namatayan. Makakita ta nga adunay mama nga naghilak, nagkugos iyang bata, tungod kay ang bata nagsakit, unya diha pagyod namatay sa panahon lan linog kay gipagawa sila sa hospital. Ang tanan nga mga pasyente nga nasa hospital kinahanglan mo gawas. Unya dito sa gawas namatay ang bata tungod kay mao lagi kanang nadisturbo ang iyahang pag-recover sa iyahang gininhawa tungod sa linog. Nagpanik ang mga tao. Sakit kayo tan-awon sudungon mga kaigsunan. Pero hinumdumi dili kay sila ra ang nakasinati ana mahitungod sa gitawag trahedya sa kamatayon. Usahay ang tao mga kaigsunan, mura bitaw og muabli ang gitawag kahadlok, muabli ang gitawag kanang makaingon pagpangandam kung naa day mga trahedya. Dali kay malimot ba sa panahon nga dunay mga trahedya nga nasinatian before. Muna nangutan ako, sa trahedya nga imong nasinatian sa imong kinabuhi, kumusta? Unsa may imong gibuhat? Unsa may imong gibati? Unsa may naas imong nahuna kasing-kasing adto? Katong namatayan ka. Uy, walay tao karong mga panahon na nga wala mamatay. Nganuman, nagutay mga ginikanan. Natay mga igsoon-igsoon, uyuan. Sa panahon nga namatay ang pinakasuod nimo sa imong kinabuhi. Katong pinakasuod. Mapaigsoon, mapaginikanan. Kumusta ang imong kinabuhi? Unsa ang imong gibati kaniadto? Unsay imong gipangyaw-yaw?
Unsay giunsa nimo pag dawat ang tanan? Giunsa nimo pagpakigsulti ang Dios sa panahon nga kanang niabot ang trahedya sa imong kinabuhi? Sa ministry mga kaigsunan, daghang kay mga trahedya. Dili lang makita sa tao. Daghang trahedya. Muna nga unsay buhaton sa panahon nga adunay trahedya? Muni ato ro nga tagaan og pagtagad sa atong panag-uban. So balik sa kung kadali no sa ato ang inyong mga mensahe dire. Nya palihog kog share mga kaigsunan sa inyong ato ang programa pulong mo kinabuhi ko para daghan ang masayod, no, daghang makadungog sa mga pulong nga atong gikinahanglan nga madunggan masabdan sa pagpuyo nato sa kalibutan. Atong hinumduman mga kaigsunan kining kalibutan front gyud ning mga trahedya. Dili gyud siya kalikay kining ato ang kalibutan. Dili lang ang Pilipinas mga kaigsunan kundi tanan nga mga nasod sa tibuok kalibutan. Sama ng linog, baha, kamatay, gubat. Like example sa gubat karon sa Israel. Labaw pa na sa ngilngig kayo ang mahinahitabo sa Gaza sa Palestine. Magsudong ka anang mga bata nga mangayo og kanon. Kataga nimo nagpano sa taga nimo nagbahaw tabangan pa na nila. Tungod kay naa sila sa kagutom. Murag kisiun ang imong kasing-kasing nga magsudong sa mga bata. Dili lang sa Pilipinas. Muna nga muingon ko ba mga kaigsunan usahay kining manggawas nga mga mensahe diya sa social media. Makaingon ko nga kana bitawng usahay ang giapas sa mga magwawali o mga mensahero uban kanarang pag-trending, pag-viral, bahalag, walay paglantaw nga kaigsunan kung nakatabang ba nagdili. Usahay samtang makigsulti ko sa Ginoo mamalandong ko diri sa ato ang programa. Kay before ko makig-uban ninyo, muhimo kog mga pag-ampo. Pangaliw po sa Ginoo. Diha sa sud sa akong kasing-kasing nauna before ko makigatubang ninyo. Unya, mamalandong ko sa mga video nga manggawas, labi na sa panahon nga adunay mga trahedya nga sunod-sunod nga nahitabo sa ato ang nasod, labi na pod sa diri sa Cebu ug sa Davao. Dagan dayon ang uban nga mga mensahero dito sa Jeremias. Nya samtang mamalandong ko, nya ako ang gi susi pag-ayo. Nagampo ko sa Ginoo nga Lord, unsa may tinuod nga mensahe ani. Kung imo lang taon diha mga kaigsunan tibuok kalibutan, pakurogon. Nya gipahinumduman ko sa Ginoo nga maupoy angay pon nga mahinumduman nato dili lang sa akong kinabuhi kundi sa imong kinabuhi ug sa tanan nga mga may kinabuhi. Nga kining trahedya dili lang na sa linog, dili lang na sa baha. Kay kung imong lantawon sa uban pod dili lang na sa kanang bagyo. Kay dunay mga tao nga nakasinatig bagyo na dato noon. So alang nila dili trahedya ang bagyo. Ang trahedya mga kaigsunan dili lang na katong namatayan ka. Dili gyud na madalag simbako kanang kamatayon sa tao. Na ay mga tao nga nangalagad namatayag anak like ni David. Tungod sa sala ni David. So unsa may gibati sa panahon nga naskasinati ka anak? Sama ba ka ni David? Unya, doon na po'y mga panahon nga namatayan nga wala gyud sala, nagtinarong sa pagpangalagad. Kumusta? Kumustahon na to atong kaugalingon sa panahon nga nagtinarong ta sa pagpangalagad unya. Like sama sa kinabuhi ni Job. Uy, sa kinabuhi ni Job, grabe ang trahedya kung imulan taon. Kung unsa ang kikusgon nga linog nga nahitabo sa kalibutan sa kaysaysayan sa even diri sa Pilipinas, walay makakumpara sa
trahedya nga naagian ni Job. Sama na. Unya balik-baliki og pamalandungi pag-ayo. Di ba sa atong pagpuyos kalibutan, nagkaagita nga, nakasinatita nga ato ang like sa kuang. Namatayan kong mama, namatay akong papa. Unya namatayan mi og igsuon. Dili kay ako lang ang nakasinati ni ana. Kamu, kitang tanan nga may kinabuhi. Sa panahon nga naay mahal sa kinabuhi, suod ka nimo, mao'y nauna nimo. Unsa imuhang gibati? Hilak yun tanong. Unya, unsa may atong response? Giunsa na to ni kana bitang pagdawat sa pagtuo nga doon natay Dios sa kinabuhi. Kinahanglan sa atong pagpuyo sa kalibutan mga kaigsunan, mudawat gyud ta sa unsay gisulat sa Biblia. Dili kay isa lang nato pangitawon ang mga minsay sa panahon nga adunay trahedya nga mo-share dayon ta anang mga nag-vlog diha, mo-share dayon ta mga kaigsunan kay moingon sila sakto gyud ning propesiya. Actually sa wala pa na sa magpropesi sila og dili, mahitabo yun ang gisulat sa Biblia. Sultihan ta mo mga kaigsunan, daghan kay mga propesiya, prophetic, pertindaghan na. Kay nga naman, na naman tas katapos sa mga adlaw. Mao naman na usa naman na sila sa mga ilanan nga nanatas katapos ang mga adlaw. Manungha ng mga bini nga mga propeta, muhimo pag mga milagro, muayo pag masakiton. Mauna na yung mga ilhanan, buot ipasabot mga kaigsunan, angay natang maglibay. Nga na niya nata mga kaigsunan sa kanabitang ang pagbalik ni Jesus Christ. Ang pag-abot ni Jesus Christ. Kanabitang na kay mahal sa kinabuhi niya ni abroad, tuwa sa gawas, naabatood sa Pilipinas, wala man tuod sa abroad pero naas layo, unya mo pauli, unya mo ingon nga, sunod simana kanang ipalihog kog limpyo sa balay kay moabot nako niya manginanama gyud maayo kay ang atong mahal sa kinabuhi ato ang ginikanan anak magkaha muuli. Grabe ka excited niya maguna-una dayon ta unsa ka dayon dagway no sa kay itsura sa ka dagway pasalubong murag grabe ka excited. Mausad ang ato ang bation sa panahon nga moabot na ang mga ilanan nga magpamatuod nga mobalik na si Jesus Christ. Ang pagbalik ni Jesus Christ usa sa mga ilanan na ikaguliyang nga mahitabo. Unya doon na pagyoy mga dagko nga mga ilanan diha nga gipakita diha sa Biblia sa di pa siya moabot. So kaning tanan nga mga trahedya mga kaigsunan nga atong nasinatian, it is a sign. Mao na ni gyud ang sign mga ilanan nga mobalik si Jesus. Pero ang ato karong hisgutan, unsay ato ang buhaton sa panahon nga dunay mga trahedya. Mao ni ato arong nga unsay angay buhaton panahon na ay trahedya. So kining mao nga mensahe mga kaigsunan, direct to the kanang point gyud bitaw sa panahon nga dunay trahedya atong kinabuhi. Kumusta? Nakakatuon na ba ta? Nakakatuon na ba? Or muraratag maapektuhan kay nakakita ta sa mga namatayan, daghang kayong mga grabe natabunan sa yuta na ay natumpagan sa pader. How about kung katong nahitabo na sa atong kinabuhi? Kumusta? Unsay atong response? Unsay ato ang gipakita ni Lord sa panahon nga nahitabo na? Mga igsuon, ato ni siyang dawaton tanan.
Unya kinahanglan dili ta malimot sa unsa may atong nakatunan sa pagbasa nato sa balaang kasulatan. Maghisgo ni nagtrahedya mga kaigsunan, mapiktuhan gyud ang atong emosyon. Grabe nga kasakit. Unya sa panahon nga mubati tag kasakit, kaguol, kamingaw, labi na sa panahon nga dunay mga trahedya like kamatay. Katong panahon nga nimbiya imong mama, nimbiya imong papa, nimbiya imong isuon, katong nauna nato. Di man gyud ta kalikay ana, mahitabo man gyud na. Like example, kita mo'y mauna. Unya unsa may atong ibilin nga mga mensahe sa mga mabilin. Muna nga, speaking about trahedya, mangandam ta. Kantigo tang mudawat ba? Dili kay magsigita og monitor mga kaigsuonan sa mga nagprapisi. Sa muprapisi na sila dili, mahitabo lagi nang gisulat sa Biblia og kadaghan na kining nahitabo sa kinabuhi sa tao. Siya rog wala pagyapon ta makakaton. Muna nga katong katapusan nga namatay akong papa. Ibig katong namatay ako ang mama. Na ay usa ka inahan nga miingon nga luuya imuhang mama John, oy. Luoy kayo taon kay suod mag sila. Ako silang giingnan. Dili akong mama mo'y makaluluoy. Ikaw ug ako kitang buhi. Nganong moingon kong dili makaluluoy akong mama? Namatay siya sa tinuod nga mga pagsalig ug pagtuos Ginoo. Na magikamatay ang tao. Di man gyud mahitabo nga di mamatay ang tao. Ang tanang tao mga matay. Din lain man tuod ang kamatayon sa tao, matrahedya, linog, ba, gubat. Pero mamatay ang tao. Muna'y pinaka punto nga angay natong hinumduman. Kunsay atong response. Kunsay angay natong buhaton sa panahon nga dunay trahedya. Karon makakatutok ta kay daghang kay nangamatayan. How about sa imong kinabuhi? Unsaon nimo ning pagdeal? Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Unsaon na nimo pagdawat? Dapat preparado ta sa tanang panahon. Now, hinumdumi pag naay anak nga mga trahedya mubati kag kaluya. Physically, luya gyud ka. Maluya gyud ta. Labi na kon ang atong emosyon dili na nato makontrol. Kay kini magon atong emosyon kon mao ni mo sulabi, maapektuhan gyud ning atong lawas. Ang emosyon nagpuyo na sa kalag, mao nay kalag, mao nay atong kinabuhi. Kanang kalag naadiha ang atong pagbati, una-una, pangandoy, kaibog, naadiha sa kalag. Unya ang makabuhi ana pulong sa Dios. But ipasabot ang makakontrol ana, ang makamaymay ana, pulong ra gyud sa Dios. Mao bitaw na niingon si Jesus sa Mateo 4:4, dili mabuhi ang tao sa panlamang, kundi sa matag pulong nga makagula sa baba gikan sa Dios. Magagula gikan sa baba sa Dios. Ang makamaymay, makapahupay sa atong kalag ang pulong sa Dios. Ang pangutana, kanus aman mo abot ang pulong sa Dios sa panahon ra nga dunay trahedya? Dapat mga kaigsunan, tanan nga mga trahedya nga sinatian nato sa atong ginabuhi, nakasabot na ta. But ipasabot kana bitang nakakaton na ta sa pagdawat. Nakakaton na ta sa pagdawat. Like example, sa mga trahedya sa ministry, na mga panahon nga tabangan ka, murag maayo kayo sila. Unsa may giingon sa Biblia? Bulahan kayong magpaubos. Dawata. Nga mao gyud nay mahitabo. Sa dihang makitaan ka sa Dios nga, uy, madinawaton ka, nagdaig yapon ka niya. Kay nakadawat man ka. Ang tao makadawat mga kaigsunan, dili makalimot sa pagpasalamat sa Dios.
Di ba kapilang tawalihi mga kaigsunan diha sa unang Tesalonika nga niingon diha nga 5:18 nga pasalamatin ninyo ang Dios bisag unsay mudangad kaninyo kay mao kini ang kaubuton sa Dios. How about sa time nga dili lang kana bitawng kanang maapektuhan na ang atong emosyon na nang grabing kaguol nya kabalo ba mo ang maapektuhan ang kana bitawng mo react sa panahon nga kana bitawng kini atong emosyon maapektuhan usab ang ato ang lawas. Kasuway mo mga kaigsonan katong grabe nga kaguol. Di ba maluya ta. Katong panahon nga grabe pong sakit kanang grabe nga kasakit. Grabe nga kasuko, maluya gyapon atong lawas. Apektuhan ang atong lawas. Kung dili ta kadawat, madamage ang atong lawas. Dili ta kadaig sa Dios, dili ta kapasalamat sa Dios. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mao na nga ato ang maymayan mga kaigsunan ang atong kaugalingon ug walay laing makamaymay niini. At ang pulong ra gyud sa Ginoo. Sa kunang gikaingon, ang ato ang gipakita sa Biblia, ang ato ang tibok pagkatao tulo ka bahin. Espiritu, kalag ug lawas. Kaning tulo mga kaigsunan, kita mo'y gipialan ana sa Ginoo. Dapat kita mo'y kantigong mo dumala unya ang makapahupay ana ang pulong ra gyud sa Dios. Kitang mga Kristiyanon, ikaw ug ako, dapat dili nato ihikaw ang mga butang nga atong nadiskubrihan, ang mga butang nga atong nakatunan sa pagbasa nato sa balang kasulatan. Dili nato ni ihikaw sa mga tao nga nanginahanglan niini kay ato gyung natugad nga dili lang kay kitaray nanginahanglan sa pulong sa Dios. Munang ayaw idalo ihikaw ang imong nakatunan. Ug ayaw pud taw na himo ang kanang pagpanghadlok nga dusuban. Ang uban mo ingon pud dayon nga sakto to kong prophecy. Giingnan na ta mo. Bisag di ka mo prophecy ug mo prophecy kag di mahitabo lagi nang gisulat sa Biblia. Nya na gani linog basahon day ng Hebreo Jeremias Jijis. Kapila naman mahitabo nga daggo kay mga linog ang ato ang Pilipinas taon. Amo na usahay ba? Ang tao dali kang malimot. Dali kay malimot. Muna ako mga pag-ampo nga sa tong kinabuhi, dili ta malimot sa mga panahon nga diin ta gitrain sa Ginoo. Sama sa kuha, gitrain ko sa Ginoo. Gitrain ko sa Ginoo sa kalisod. Gitrain ko sa Ginoo pati nagana diling kay akura. Kato mga panahon nga nakasinati ta adto. Mangumusta ta? Giunsa nato pag dawat ang tanan. Kamo diya, nakainomdom ba mo sa mga kasakit nga inyong naagian? Giunsa ninyo to pag manage mga igsuon? Hinumdumi ang ato ang lawas daw na espiritu. Ang espiritu, ako ni pisa-pisahon pagbalik. Kining espiritu dinhi mo makighiusa ang balang espiritu nga maoy gisaan sa Dios nga ibubo sa mga taong mutuon niya. Unya ang tao nga makadawat sa balang espiritu, tao nga tinuod nga naginulsol. Nya kung naa kay espiritu, magsikir gyapon hinulsol sa giingon sa Hebreo. Dili na maayo nga balikon pa nato ang mensahe sa unang ang sa pagpangalagan. Hebreo 6, ang mensahe sa paghinulsol. Sige kag hinulsol, sige na po pagkasala. Kinsa may imo gilug-ulugan? Kabalo naman taon say sala. Kabalo naman taon say dili sala. Ang ato ana isurrender na nato, isalikway na nato, hundangon na nato na. Dili man tuod diha-diha. Pero nakit-an ta sa Ginoo ning kamot ta. Tabangan ta sa Ginoo. Na ay mga trahedya mo, ingod na hinulsol.
may epektibo? Kanang magsigi kag hinulsol o kanang magbiya na kasasala? Sayon kayo mga kigsuonan ang paglitok, sorry Lord, pasaylo ako. Pero ang pagbiya sa sala mo'y pinaimportante. Muna nga, mga igsuon, sa Roma 8:16, ang espiritu nga naa nato mauni kitawag signal kumbaga. Kay dinhi makighiusa mupuyo ang balang espiritu sa ato ang espiritu. Nya kini nga tong espiritu pareho ni siya sa gitawag kalag. Kaning kalag espiritu gyapon pero lahi ni silang pangsyon. Okay. Kaning espiritu kalag og lawas. Kining lawas maapektuhan ni siya kung maapektuhan ang atong kalag. Siyempre, pag ang atong kalag naadiha ang hunahuna, naadiha ang pagbati, naadiha ang kanang panghandoy, tinguha, kaibog, unya ang makahupay ra gyud sa kalag, timan pulong ra gyud sa Dios. Kanang mubati kag kaguol, mubati kag kasuko, mubati kag kasakit, mubati kag kamingaw, ang makapahupay ra gyud timan ra gyud pulong ra gyud sa Dios. Pulong ra gyud sa Dios. Ako gyud ang nasinatian mga kaigsunan. Daghan dili kay akuray nakasinatig kalisod. Dili kay akuray nakasinatig kasakit. Kita tanan. Sa ako nang gikaingon katong sa panahon ang pinakasakit no kana yung panahon nga namatayan. Labi na wa ka kasabot pa sa mensahe sa Ginoo. Magumbangol ka. Ang uban anak manuntok. Maglimbag-limbag kung mahimo nganong nahitabo ni. Pero ang makapahupay anak, pulong ra gyud sa Ginoo. Like ni David. Si David pagkabalo niya nga, oy namatay gyud ang bata. Niligo sa ning kaon. Kabaluman siya. Munang kanang linog, kanang baha, bagyo uban pang nga trahedya nga diin wala kay ta maapektuhi. May muhatod dayon ta minaw ni taripin. Paginulsol. Mga igsuon, ang tinuod nga trahedya nastagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Natagsa-tagsa nato ang kinabuhi. Unsaon nato ni pagdala. Speaking sa panahon nga adunay pag-uyog sa atong pagtuo, sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Unsaon nato ni pag-manage ang ato ang relasyon sa Dios. Kay kita ra may gihulat sa Dios, kita ra may giagad sa Dios kumbaga. Muduol ta niya, di ta muduol niya, magampo ta niya, di ta moampo niya. Kita ra gadala sa atong kaugalingon. Kay kita ray manubag aning tanan. So unsa may buhaton sa panahon nga dunay trahedya, ayaw kalimti ang mensahe sa Dios. Kay ang mensahe ra gyud maora gyud makahupay sa tanan nga pagbati nga moabot sa ato ang kasing-kasing. Siya ra gyud ang atong paglaom. Ang pulong sa Dios maoray makahatag og paglaom. Kung tutukan nimo ang mga panghitabo karon sa kalibutang malisang kag apil, madala ka kang ato ang ato manggong realidad nga kinaiya, dali kay ni siyang musuhid. Dali di gyud ta ka murag di ta usahay wa ta ka mamalandong ana ba. Suhiran man kung kaining ato ang kaugalingon, pertig yung suhiran na. Dapat makakontrol ta, makamanage sa ana. Pananglit, nga mo ikong suhiran, kabantay mo nga, ay kasulay man gyud tag biyahe no. Kamo makasulay gyud mog biyahe. Like example, dili lang kay kamo mo'y nagdalag sakyanan. Kamo'y nagdrive. Like example, kanang nagsakay mo og sakyanan, mag-series, kumbaga, ang series na may kasagaran mo'y ilado dire. Sunriser. So, sunrise. Sunriser naman. Sunrise. Mga series ba, sakyanan. Mga bus, sakay kag pasiruan. Pag naaga ni mangihi, umurak po kagkaihion. Kabantay mo? Nga,
sawa pa'y ni hunong, wala pa'y nangihi, murag relax ka imo una-una. Enjoy ka sa imuhang biyahe. Pag ni hunong, niyo nga, kisay mangihi, mura po kagkahiun, oy. Murag dali kayong mo, kuan ang ato ang, kuan ba? Ang ato ang pagbati, ang tong emosyon. Dali kayo ni siyang mo-react. Kabantay mo nga dunay muhilak, labi nagsuod kay nimo. Oy, muhilak sad ko, oy. Wa ko kay apil. Wa ko kay apil, pero mura kag mahilak. Na, lantaw ka anang kuan ang mga kanang nainamatayan karon sa linog. Kanang grabe gyud kanang naay mga munyabaw kanang makakita ka sa video bitaw murag mo ikaw man imbarod ko malihib pastor. Maluog ikaw ya motulog gid ang imong muha gyud ay asus ko Ginoo taon oy. Magkutob lang yun diha ba? Kabantay ka ng mga estudyante nga dito yun na kanang nagklase sila o niya dito na kuanan ang linog. Pag-uyog sa ilang lugar. Nga, ang mga bata may mama, mama. Makakita ka nga kaigsunan, maluoy ka. Murag mukuyog dahil ng imong emosyon ba? Sahay diha rata, kutob. Gusto sa Ginoo nga, prepare ta dapat. Dili na to kalimtan ang mga disiplina, mga trainings, nga gitugot sa Dios sa atong ginabuhi, katong ni-react ang ato ang pagbati. Ako, ko kailan ninyo. Pero kabalo ko nga, nakasinati na mo ana. Kay naay nauna na to nga ni atubang nas Ginoo. Siguro inyong pamilya, inyong mama, inyong papa, inyong mga igsuon o inyong mga anak. Hinumdum itong mga panahon na giunsa ninyo to pag-manage, giunsa ninyo to pagdawat. Nga pabilin ninyong gidaig ang Dios, pabilin ninyong gialagaran ang Dios, padayon ninyong gisimba ang Dios. Ang tinuod mga kaigsuonan nga makahimo ni ana katong mga tao nga wa malimot sa mensahe sa Ginoo. Kaya ang tinuod nga gikinahanglan sa atong kalag nga maoy mo maymay sa ato ang emosyon, pulong ra gyud sa Dios. Munang moingon kong bulahan kayo ka nga tinud-anay kang nagbasag Biblia ug nagtipig niini. Ayaw siglantaw anang mga trahedya karon kung dili pa kakantig kung mudumala sa imuhang kalag, sa imuhang emosyon. Basig sila'y nasakitan o niya karon nagisingisi o niya sa imong paglantaw sa video. Perti na nimong guola, perti na terluuya tanawon o niya katod ang imuhang video nga imuhang gilantaw. Gatil-tihol na dairon. Like example, katong mga, di ba, linog gagahapon. Like example, linog gagahapon. Luoy kay itong mga bata. Example, luoy kay itong mga bata. Perti luoy at tanaw, mga kaigsunan. Mama! Napoy mga maestra nga. Murag ni aksog lisang, bitaw. Lantaw ka karon na lantawan ni mo ron. Lantawan mo yung ka nga. Grabiha, good ay nabaw, no? Grabiha niya. Murag kang muhilak tungkol kay nakakita ka sa mga video sa mga bata kagahapon sa kuha sa CCTV footage sa mga kaigsunan nakakita ka niya grabe ang imong emosyon lami kini hilak mo yung balik na kas Ginoo tinuod gyud ining giingos Biblia ya hilak na ka kay hilak na gyud ka katong mga bata nga kahapon nga perting pagkalisanga unya karon lang ikaw na poy nalisang ikaw na poy naguol. Nya karon di ay ang mga bata gadua-dua na lang di ay. Gadua-dua, dito si realidad. Ani aw gyapon ta ka kadto. Mga igsuon, dili na to kalimtan. Sa time nga dunay tinuod nga trahedya, kanang kita, kanang ikaw. Dili sila. Doon na ba kay Dios sa imong kinabuhi? Kanus ani mo mamatud-an nga doon na kay Dios sa panahon nga doon na kay trahedya? Karon pa lang dapat seryoso na kay.
Ayaw hulata nga imo pang sukdon ang imuhang kaugalingon nga muiyong kang naagyo ko'y Diyos kina ay trahedya, lipay ra gyapon ko. No. Karon pa lang. Dapat seryoso na ka. Mangumusta ka sa imong kaugalingon? Seryoso na ba ko? Sa padahon nga adunay trahedya. Sa tanang panahon, tinuod na ba niya ako ang pagpangalagad? Tinuod na ba nga ako ang pag-ila sa Dios? Or nag-alagad ako parang feeling nga maayo. Sayop ang uban. Kung nag-alagad ta nga daghan kay ta nga kanabitaw kanang gikontra, like example sa mismo sa atong emosyon, sa atong kalag, murag feeling kitay sakto, feeling kitay maayo. Ang ubang mga pastor nga naghago sa tua, sayop to sila. Daghang kay tagkontra diha sa simbahan. Ngita ra tag-away, ngita ra taglalis. Di ta kabalong mo paubos. Murag hari kayo ta. Mamalandong tana. Mao ba nay tinuod nga kinaiya nga andam sa pag-atubang sa Dios? Mga igsoon, dili sayon ang pagpuyo sa kalibutan. Dili sayon. Dapat kabalo ka ana. Nagkinahanglan tag Dios. Dili lang sa time nga dunay trahedya. So unsay gikinahanglan sa panahon nga dunay trahedya? Na ay mga trahedya nga atong ginabuhi. Pulong ra gyud sa Dios. Pulong ra gyud sa Dios. Ayaw gyud batasana nga moingon ka nga sakto gyud to giprapisi ni kuan, sakto gyud to propita gyud to, sakto gyud to kay ono maglagro pa. Bisag dili pa na magprapisi sila. Bisag wa pay prapisi. Ang Biblia kompleto na. Ang Biblia kompleto na. Munang ang buhaton nimo sa panahon nga dunay trahedya, hinumdumi kung kuunsa ka sa wa pay trahedya. Dapat prepare na ka. Unsa may mga mensahe nga gikinahanglan mahinumduman nato sa panahon nga dunay trahedya. Katong mga mensahe nga wa pa moabot ang trahedya. Tinuod yun ang malisang ka kung di ka prepare. Sa imong pagpangalagad, nagduwa-duwa ra ka. Sa imong pagpangalagad, murag naara kay Diyos, murag pugwa. Sa imong pagpangalagad, mga kaigsuonan, off and on, tinuod malisang ka. Sa panahon nga doon ay trahedya, hinumdumi kung kinsa ka sa panahon nga doon ay trahedya. Dapat karon pa lang, seryoso na ka. Kay kung seryoso na ka sa panahon nga doon ay trahedya, yes Lord, okay Lord, matubang na ko nimo. Ayaw kabalak itong imong pamilya, kay imo naman to silang giatiman. Ino mo na po to silang gisangyawan, gidala na pag yun nimo sa mga pag-ampo. Ayaw na sila kalabalak eh. Kay dili ka anak kadaig sa Dios. Dili ka makabaton og kalipay nga musugat kas Ginoo. Maura maggunay problema sa tao ba? Sa panahon nga sa trahedya, maghinulsol dayon. Sa panahon nga mga kasakit, hinulsol dayon. Mga igsoon, sultihan mo. Dili sa panahon sa trahedya, isa pa ka mo prepare. Dili kay mo tutok ta mga kaigsunan sa mga trahedya sa linog nga nahitabo karon. Lantaw ka sa mga bata, unya muhilag din ka kay luoy man kay tan-awon, bitaw luoy kayo. Pero sa mo na sa akong gikaingon nga ikaw luoy na kay tan-awon ka nga maglantaw ka sa video unya katong imo daing mga gitan-aw nga mga bata karon nagduwa-duwa na dayron. Ay katong nangamatay. Nakapahulay naman to sila.
Ikaw sige kag yung luoy kay luoy. How about kung ikaw na na-trahedya? Mga igsuon, ang gikinahanglan nato sa panahon nga doon na trahedya, ayaw kalimti. Pulong sa Dios. Maunay mo maymay, maunay mo ligon, mo hupay, mo dasig, pulong na gid sa Ginoo. Unya, before ang trahedya, karon pa lang, antiman ininyo ni, dapat seryoso na kay. Ang pulong seryoso, gibuhat na nimo ang mga buhat nga gilipay sa Dios, kanang ikalipay sa Dios, kanang imong giatiman ang imong mga anak og sakto, imuhang gitudluan ang imong mga anak og sakto, imong gidala sila sa pagsimba sa Ginoo, imo silang maymayan pag-ayo, imo silang gidala sa mga pangampo. Nabuhat na bata nato na ato na bang nabatasan? Ikaw ug ako mga Kristohano naman. Tapos may ingong batang hinulsol pastor kinahanglan. So man day mo hang pagpangalagad na duwa ra kas imong pagpangalagad. Isa pa kamalisan kung naay mga trahedya. Katong wala pa'y mga trahedya, nagwali na ka. Nagsangyaw na ka. Dili na ta datahin mga bitaw nga naanay kanang giingon ni Jesus nga gisulat ni Apostol Lucas naa sa 21, Lucas 21. Wala na time ana ang pagsangyaw, wala na time. Munang mga panahon na nga uhaw na ang mga mga tao sa pulong sa Dios, mangita sila sa mensahe apan di sila makakaplag. Kanang giingon diha sa Lucas 21, kini pag-abot sa anak sa tao, nga dunay mga ilanan diha sa bulan, sa mga bituon, sa adlaw, unya, o kung imong lantawon, mukurog na ang tibok kalibutan, mo na Jeremias 10:10. Dili kay linog sa Bugo, linog sa Davao. Daghan na yung mag-viral, trending raman na. Nya ikaw Kristohanon ka. Unsa man di ay imuhang pagka-Kristohanon mga kaigsuonan? Dapat ba? Sa kadugay na nimong nakadungog kang pulong sa Dios, nakasabot ka unsay trabaho sa Kristohanon, karon wa pagyapon ka makakaton? Mga igsuon, atimanan ang imuhang pagka-Kristohanon. Dapat na akay tinud-anay nga seryoso nga pagpangalagan. Karong ang mong mga anak, atiman na. Walihi sila. Maymaye sila. Himua silang higala, kumbaga. Imong tinuod nga naas pamilya. Hinumdumi ang Biblia ng sulti, pinagi sulat ni Apostol Pablo. Ang Kristohanon nga dili kantigong mo atiman sa iyang panimalay, sa iyang mga parente, labi na gyud sa sakop sa iyang Pinoyanan, nagsalikway siyang pagtuog mas dautan pa kaysa dili magtotoo. So tutukin ang naas imong Pinoyanan, ayaw sigig tutok anang Pinoyanan sa uban. Tutukin ang imong kauban sa imong panimalay. Ang bana, sure nga na ay tinuod nga relasyon sa asawa. Ang asawa, sure nga tinuod nga dunay relasyon sa bana. Dapat nagiusa mo. Dili kay nagkumpetensyahanay mo diha. Ang mga ginikanan nga naas inyong balay, ang mga anak nga naas inyong balay, mo na inyong tinuod nga kanang inyong atimanon. O kaha na wala mo sa inyong balay pero naa mo sa gawas na narbaho, atimanan ninyo ng inyong pamilya, kumbaga. Nya pangalagad mo og tarong. Sa panahon nga dunay mga trahedya, kintik man gyud ang kalikay anak. Subject yun ta anak tanan. Di itag kalikay. Walay tao mga kaigsunan nga kanang makalikay sa kamatayon. Kanang namatayan ba?
Dili lang sa lino, guho, gubat, baha. Bagyo ngang tao mamatay. Naagyo'y kamatayon ng tao. Sa panahon mga kaigsunan nga moabot na, ayaw kalimti ang pulong sa Dios. Ang pulong ragyod sa Dios maoy makahatag na kusog. Ang Dios mga kaigsunan. Kung atong basahon ang Salmo, si David, dunay mga mensahe nga kinahanglan natong tipigan. Dili lang kay karon lang, kundi sa tanang panahon, prepare ta dapat. Salmo 46, ang giingon ni David diha, ang Dios nag-uban kanato. Wow, thank you Lord. Ang Dios nag-uban kanato. Pangutana, kana pa lang at tema, kana na lang ka konteksto. Ibutang dayon si muna kinsa gyud ang ubanan sa Dios. Katong Kristohanon nga naghagkontra, nga gipakamaayo ni ang iyang kaugalingon, ang mga pastor. Murag dali kay makakita sa kumbaga katong gadodula sa pagpangalagad. Kaya ang tinuod nga seryoso sa pagpangalagad sa Dios, nagtudlo man. Nagtudlo sa mga anak. But ipasabot, nagkat-on ang tanan nga seryoso nga nangalagad sa Dios. Nagkat-on. Maubitaw na niingon si Jesus mismo, ug panglakaw kamo sa tibok kalibutan, ug himua nga ang tanan nga akong mga tinun-an. Kristohanon ka, unya wa kay nakatunan, unsaon nimo pagkasiguro nga tinun-an ka? Kung dili ka tinun-an kay wa kay nakatunan, ang mahitabuan na gilug-ulugan rin mo ang imong kaugalingon nga gipatuon nimong Kristohanon ka apan sa tubangan sa Dios dili di ka Kristohanon. Unsay giingon ni Jesus Christ sa Juan 8:31, kung dili ninyo ikinabuhi ang akong mga pagtulunan, tinuod nga kamo dili. Akong inyong ikinabuhi ang akong pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan. Di kadaghan ang Kristohanon ron sige rag libin-libin, sige rag pangabit. Nya isa ra malisang kung dunay mga trahedya, kapila na walihi. Ayaw tuguti nga usa ka. Syaro. Siguro daghan pang mga Kristohanon nga una nako magulang nako. Ayaw tuguti nga kana bitawng pabilin ra mong inana. Palihog lang. Seryosoha ang inyong pagkakristohanon. Kay ang Dios, sigurado gyud ko, 100%, admitar gyud ko ana, ang ubanan sa Dios katurag yung seryoso. Katong mga taong nagdula-dula sa pagpangalagad, musampit ra, mo seryoso rag kalit og naay mga trahedya, og dili na gani kanang dili gani mapansin, magmaoy pa. Ubanan din na sila sa Ginoo. Ang Dios nag-uban kanato. Unsay gingon? Ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Busa dili kita mahadlok bisan matayog ang yuta ug matumpag ang kabukiran ngadto sa kahiladman sa dagat. Buti pa sabot, ini ba? Nakadawat na taan na tanan. Kadawat na ta, sawa pa na mahitabo, nakadawat na ta. Nay mga problema sa itong kinabuhi nga mo, lupig pa'y gidapugan tas kalibutan. Munang naabitaw mga drama sa radyo, mga kaigsunan mo ingon nga, may matapos ang tanan kaysa matapos ang bulan, haskang daghanang bayranan. Tablaw kag asa tago. Pati ang daghanang bayranan ay tapos sa bulan. Mura kag gidapugan sa mga problema nga dili nimo angay likayan. Mao na nga ibutang nato sa atong nauna mga kaigsunan sa atong kasing-kasing ang pulong sa Dios, ang mensahe sa Dios. Nga bisag unsa pa nay mga trahedya nga moabot,
pangkalahatan man og individual sa itong kinabuhi, prepare ta. Di ta dapat mudawat ta ba? Dawat ta. Ang ato ra gyud hangyo ratas Ginoo. Lord, kung mahimo, sama sa atong Ginoong Hesukristo. Si Jesus mingon, kung mahimo, Amahan, kuha kining kupa sa mga kasakit. Apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Mao na nga, tanan nga mga trahedya nga gisgutan sa Biblia. Di gyud na mahitabo nga madala nato nag-prayer aron dili mahitabo. Nahisulat na ganyan sa Biblia, matuman gyud na. Doon ay lunok, doon ay linog, doon ay kamatay. Pero muna ang tinuod nga trahedya, kanang kita mo'y na hingtungdan. Nya pangutana, sa panahon nga mahitabo na siya, mga kaigsunan, sa panahon nga mahitabo na, unsa may imong angay buhaton. Muna nga, angay natong buhaton mga kaigsunan, tipig ra sa pulong sa Dios. Tipig ra gyud. Walang bintras doon na pa'y panahon gidasig ta sa Ginoo sa pagkaton, pagtuon, pag-memorize samtang doon na pa'y panahon. Memorize ang pulong sa Dios. Kay kung wala kay pulong sa Dios sa imong kasing-kasing sa imong nauna, sa panahon nga doon ay mga trahedya, pukan gyud ka. Pukan yung ka. Labi nagdi ka kadawat, amnumbag ka ana. Kalit ragbuto ng bungbong ana. Pero kung kadawat ka, kay naa kay pulong sa Dios. Ang tinuod nga makadawat tao mga kaigsunan, ang tao nga tinuod nga makadawat, katong puno sa mga mensahe sa Dios. Yes. Unay tinuod nga akong nasinatian. Sa panahon nga hapit na kukuha sa Ginoo katong nakurintihan ko. Katong nagkanser ako. Munang katong mga panahona, katong nakurintihan ko, na cancer ko, spiritually, blessing to sila sa ko ang kinabuhi. Kaya dito ko nakatugad, kinsa ang akong kinabuhi. Unsang akong kinabuhi. Sa panahon nakagikong mga grabing pagsulay sa ministry, muraog, yes, sakit man, pero, kuan siya, mamanage lagi siya. Ya, damor nga mamanage, damor kang makadaig sa Dios. Damor kang makapasalamat sa Dios. Timan ini, mabuhat gani nimo ang pagpasalamat, ang pagdaig, ang pagpadayon sa pagpasalamat. Sa taliwala sa mga pagsulay, i-bless ka sa Ginoo after the trials. Mao na nga, trials, blessing. Di gid mag-una mga kaigsunan ang panalangin, isa ang trials. Like Joseph. Si Joseph ba sa Biblia? Wala siya mahimong gobernador o wala pa siya makaagig mga pagsulay sa iyang mga igsuon. Sa imong pagpangalagad, gisulayan ka, diha sa imong simbahan, sa imong mga igsuon, it's normal na siya. Diha pa lang magkat-on na ka. Diha pa lang magkat-on na kas pagpaubos, magkat-on na kas pagpailob, magkat-on na ka pagdawat sa tanan. Dili kay maghangtod karon daghan pa kayong pangutana. Wa makituntuon. Wa kituntuos Biblia. Hinumdum ra Ginuog na ay trahedya. Moingon ra, susko Ginoo taon oy. Pero wala gani trahedya, wa gani kakuyaw, wa gi Ginoo. Dapat dili kay nana. Kay ang ubanan sa Dios, ang dapigan sa Dios, katong dunay Dios, katong nagtinarong sa pagpangalagad. Munay giingon diha sa Roma 8 man siguro na. Ato ana nga tan-awon des Biblia mga kaigsunan. Naay gisulat diha mga kaigsunan Roma 8. Basta kay Roma 8. Roma 8 katumang nangandoy sa mga butang espirituhanon, nangandoy sa kalibutanon. Pero doon ay mensahe diha sa unahan yun to. Kurang tanaw na. Kanang gugma sa Dios diha kang Kristo. Tanawa. Karon, unsa may atong gisulti? Roma 8:31. Karon, unsa may
atong ikasulti mahitungod niini. Kung dapig kanato ang Dios, kinsa may makigbatok kanato. Pangutana, kinsa may dapigan sa Dios? Kinsa may dapigan sa Ginoo sa panahon nga dunay mga trahedya, sa panahon nga dunay mga pagsulay? Kinsa may dapigan o ubanan sa Dios? Katong mga Kristohanon nga nagduwa-duwa lang sa pagpagka-Kristohanon, katong mga Kristohanon nga hilas kayo, feeling Christian, nya kung mag-inusara ambot lang. Katong mga Kristohanon nga adunay mga pagsulay diha sa simbahan nga murag hilas kaayo ang mga sinultihan. Maubay dapigan sa Dios. Hinumdumi after trials, blessing. Hangtod karon wala pay blessing. Kadaghan ng mga pagsulay wa pagyapoy blessing. Ang pagpuyo gubot gyapon. Ang pagpangalagad of anon gyapon. Wala gyapon seryoso nga pagtuon sa Biblia o pagkinabuhi nini. Hilas lang kaayo kayong manulti kung baga. Mga igsuon, mag-amgo na ta. Ngambon na ta. Tun-an nato kanunay ang pagpaubos. Tun-an nato kanunay ang pagpailo. Ang tanan nga hinahisulat sa Biblia, hinahinayon nato sa pagkatuon niana. Ibisi nato atong kagalingon sa pakiguban diya sa Dios sa pagbasa ng Biblia. Kay ang tao nga dunay pulong sa Dios, dunay Dios. Timani na, ang tao nga dunay pulong sa Dios, sila ang dunay Dios. Pero ang tao nga walay pulong sa Dios, ang mugawas sa ilang baba, walay Dios. Sa panahon nga dunay mga katalagman, pisting antaya minantay, alin naman animala ka. Tinuod na unay mo gawa sa baba sa mga taong walay pulong sa Dios. Apan ang tao nga dunay pulong sa Dios, nga dunay Dios, puno na sa pagpailo, puno na sa pagpaubos. Ug dunay mga taong isog, mulikay na. Mulikay. Muna ka ng mga tao nga istorya ray gadako. Mailahan ra na inig, maabot na ng tinuod nga trahedya. Umbangol lang ina. Tinuod na. Munang kamo diha, dili kamo ba, kita, dili ta maghilas-hilas sa atong pagpangalagad. Katunan na to ang kanang the time the trials. Tinuod ba nga doon na tayo pulong sa Dios before the trials? Tinuod ba nga doon na tayo Dios sa wa pa na mahitabo ang trahedya? Muna nga daghan kay mo rebuke no nga dili ikuan ang kanang mga bad words. Sa kadaghang mga bad words diri sa Biblia daghang ay mga bad words diri sa Biblia, di na lang nato ni basahon ni mga bad words. Kanang giingon dihang gilitok na ko na kay mo unay realidad. Mo nay tinuod nga imong madungog sa panahon nga adunay mga tao nga dili tinuod nga dunay Dios. Mao nay usahay mga kaigsunan, sensitive ang tao sa mga bad words, no? Sensitive kayo ang tao, pero dili sensitive ang tao sa tinuod nga mensahe sa Ginoo. Unsa man kahay hinungdan, unsa may naa di ay sa kasing-kasing. Mao na nga timan-i mga kaigsunan, ang akong pagwali ninyo tinud-anay. Kinasing-kasing. Sa ako nang gikaingon, ihanay man tagatubang sa Dios, mga tubang ko sa Dios, mga tubang buga sa Dios. Sa tanan akong gibuhat, sa tanan akong gilitok, ingon ang Biblia, ako'y mga tubang ani. Mga tubang buga,
sa imong gilitok. Mga tubang pug ka sa imong gibuhat. Munang niingon ang Biblia nga ang mga magtutudlo labaw silang kanabitang silutan kumbaga. Kung angay silang silutan. Muna nga sa panahon nga doon ay mga trahedya, first gyud nga ibutang sa atong kinabuhi. Una, pulong yun sa Dios. Ayaw ng mga nahitabo, ayaw ng aktual nga kahintang, ay madala ka. Ang emosyon nimo mas magrabe. Labi na kung namatayan, i-relax sa imo na una. Muna akong gitudlo gyud sa akong mga estudyante, i-relax sa imo na una. Pag naay mga trahedya, i-relax. Ya, dawata. Na, kung mubalik na ka sa Ginoo, salamat sa Ginoo. Kung naimubalik sa Ginoo, o ang Ginoo na imubalik, dapat prepare ta. Dapat prepare ta. Dapat prepare. Mauna mga kaigsunan, kinahanglan, kuwanta. Kanang dunay pulong sa Dios ang ato ang kinabuhi. Dunay pulong sa Dios. Muna nga ang trahedya dili lang na linog, dili lang na bagyo, baha uban pa. Katong time nga kanang grabe nga kasakit nga imong nasinatian. Mautoy hinumdumi kung unsay imong nanggawa sa imong baba. Unsa man katong mga bad words, ang uban masuko no, mag-uol sila kung malain sila kung magkadungog, moingon ay ang uban, mo question ay ang uban nga, pastor, ay nailito ka. Kay mga bad words na. Gatudlo ko dire. Dili kay kamoy may ginagtudlo. Gatudlo ko nga sa panahon nga naa na ganay trahedya, ayaw gyud na ibutang sa inyong nauna kanang mga pulong na tawhanon. Timan niya, kay kun unsa gani na as atong kasing-kasing sa wa pay trahedya, inignaan na gani trahedya, manggawas yun ng mga bad words. Unsa man ang mga bad words, dili na nato nalitukon diri. Kung dili nato nalitukon, unsaon na pagkabalo sa mga wa masayod sa mga bad words? Like example, sa mga sala, kanang kaulag, muingon pag uban, ayaw na, lito ka pastor, kay ngilingig na. Silut ko ana, kinaiyan na siyawa. Priya nang magtudlo kag bata. Nagtudlo kag bata, like example, nagtudlo kag bata. Ako rin yung tinawon ha, nagtudlo kag bata. Dong ayaw litok og mga bad words. Muingon ang bata, "Oh ma." Unya, nasi mga amigo nga naglitok og mga bad words. Natingala lang ka ni ana ang imong bata. Ataya gud nimo gud. Nya ingon na po ka, "Dong ayaw lagi paglitok og bad words." Ingon na po, "Oo ma, nakailan na siya bad word nga katong ataya. Kuan, kanang bad words na ito. Nakadungog na siya, dulat na siya sa mga bata. Nakadungog na po siya nga ang mga bata ni animala nimo ha, marakag mamatay. Karon mo na po ito'y nakatunan, yan na pong gidala dito. Ningon na po ang bata, yan na po randunggan. Animala, marakag mamatay. Moingon na po ka nga, "Tong ayaw lagi litok anang mga bad words. Di gani ko mo litok." O saan pagkakaton sa mga bata nga mauni mga bad words kung dili ni mo litokon ang mga bad words? Kay gatudlo man ka. Mo nang giingon nagtudlo ko diri. O saan ninyo pagkabalo katong mga taong wala kabaluan na nga mo din ay mga bad words? Kung dili nato litukon ang mga bad words.
karong nagtudlo ko sa panahon nga adunay mga trahedya, kabalo na taon say dili angay litukon, kabalo na taon say angay natong ipamulong. Kay nakadungog, nakabalo naman ta, nakailan naman ta diri sa atong programa What is a Bad Words. Sa ato na pisa-pisahon, maingon na nauban, hilasan ko pastor, ayaw lito ka ng mga bad words. Marag feeling perfect ba? Mga igsuon, prepare ta dapat. Kailan na ta? Kailan na ta ba? Muna nga, ayaw ninyo kalimte. Katong nagpabilin. Ayaw ninyo kalimte. Kining akong pagtudlo, wala ko swilduhi. But ipasabot wa ko'y giapas. Ang akong giapas, matuman ako ang tawag sa Dios, nganong giluwas ko niya. Nganong giayo ko niya. Nganong giluwas ko niya sa tanang trahedya. Para isangyaw na ako ang pulong sa Ginoo nga akong nakatunan. Nga akong gikinabuhi. Kaya akong gipangayo sa Ginoo, Lord, ayaw ra ako dili ko malipay kung ako ray imong panalanginan. Dili ko malipay kung ako ray maluwas. Luwas sa og panalangini ang tanan. Unya mao maginay plano sa Dios, dili magina bisag kung imong tan-awon mga kaigsuonan, mao na man plano sa Dios. Kining atong hangyo mga kaigsuonan pakiluoy sa Ginoo, actually nakalatid naman na sa Biblia. Tan-aw ra gyud giingon ni Apostol Pedro nga hangtod karon nagpailob ang Dios, kay dili lagi siya gusto nga dunay usa ka tawo nga malaglag. Hangtod karon nagpailob ang Dios. Wanang dili nato kalimtan mga kaigsuonan na, dili gyud nato kalimtan. Kung sa panahon nga dunay mga trahedya, ako nang gikaingon ninyo kanang linog nga inang mga namatayan karon, ang trahedya di ilan na siya. Tabangan nato sila. Ang pangutana nato karon, unsay buhaton sa panahon nga dunay trahedya. Dili kay kanang linog mo na atong trahedya nga wala ta diha-diha. Trahedya gani means kita mo'y nahintungdan. Kita gid ba? Sa time nga namatayan ta, sa time nga muna. Unsa may naas atong kasing-kasing? Unsa may gikinahanglan? Una, pulong sa Dios. Ayaw gyud na ninyo kalimtiha, pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios, timan nag-uban siya nimo, nag-uban siya nako. Sa tanang sitwasyon sa kinabuhi, nag-uban. Apan ang pangutana mo ni siguruhon nato ni kinsay ubanan sa Dios. Kinsay ubanan? Katong mga taong mapaubsanon, katong mga taong seryoso nga nangalagan. So diha ta magkat-on, diha na to uting kayo natong kaugalingon. Seryoso na ba ko? Or kusog ra ko kaing mamantay. Pero sa akong kaugalingon wa ko makabantay. Kidagang kayo mga Kristohanon nga sige kaing manimba, ha? Dili lang ingon pag-discourage sa mga nanimba, ha? Ang uban diha nagdala na, pero ang kinaya perting batia. Kusog kaing mamantay nga maimperno gyud ka ana. Pero ang iyang kinaiya sud sa iyang kasing-kasing impernohonon. Muna nga mga igsuon, dito sa challenge. Tinuod ba ko nga Kristohanon? Pangutanan niyo ang kinabuhi. Seryoso na ba ko nangalagad? Kung seryoso, nagtudlo ka sa imong mga anak. Nagwali, nagsangyaw na kakaron. Kung pasangyawon ka, basig mo kurog ra ka. Labi na kung insultuhon ka. Uy, ako kapila na ko gi-insulto. Nagwali ko dito sa dalagit, Mantalongon dalagit, gituliso ko diha sa ex-army. Member ni Mayor Sok Fernandez.
Dili mayor pa sa una katong kuan si FD. Tuliso ko. Dili dito member, murag kauban. Kauban lang. Tuliso ko. Sa daghang kay kong pangutana. Nagwali ko usas mga dako kay simbahan diha sa Mantalongon na lagit. Na simbahan diha. Mura og 2013 ana. Kay pagka 2014, 2015 ana mo ko sa radyo. Kanang 2013 nagwali ko diha sa dalagit. Tuliso ko. Pero samtang nagwali ko mga kigsunan, ang gibutang sa Ginoo nga angay na kong buhaton sa akong kasing-kasing, ako sang ilihan samtang nagwali ko. Nagunit kog microphone o niya ako sang gilihan niya gihatagan kog idea sa Ginoo sa kapangutana. Kung naamoy mga pangutana, prihata. Kaya akong kinabuhi na puno sa pangutana kay akong papa magwawali. Ako nang giwali nila. Niya pagkahuman, niya anak ko nga sa tanang mga pangutana na ay pangutana nga bisag kinsang wagi nakatubag. Kaya nga naman kulang pod pagbasag Biblia siguro. Muna nga sa panahon nga nasigi na kog basag Biblia, ang tanan akong pangutana natubag sa Biblia. Munang kung naamoy mga pangutana diha karon, ayaw na ninyo ipangutana ng tao, ipangutana o gibasa na sa Biblia. Diha man siya na bless. Taas kayong tao, ex-army. Taas kayong tao. Nya, gawas pa ang taas, hubog pag isa, may pagkalango ba? Nya, gamay, biya ko. Gamay kay kung nagtungtong dito sa pulpito. Nya, sige siyang gitugtuyo ka tong iyang iyaan. Kaya nasuko lagi siya na ako nga nagwali. Pero dito siya naigo. Dito siya na naablihan ba nga ako siyang giingnan kung naa kay mga pangutana, ang solusyon ana dili pangutana nimo mga tao kay ang ipangutana nimo sa mga tao kanang ikumpara nimo ang imong nakatunan sa iyang nakatunan di gyapon mo magkatukdo pero ibasa nimo sa Biblia di ka kapangutana nana. Kay ang tanan nimo pangutana gitubag sa Biblia. Muna kung naa mo pangutana ibasa ra nag Biblia. Pag human ako gwali, gihalog ko niya. Halog yun ko niya. Tigiilok ra ko. Halog ko niya. Ingnan ko niya nga, Pastor, tabangi ko ba, unsaon aron mapastor? Tinuod di mas testimony. That is my experience, akong pagbupangwali. Ang naitabo, ila kong gidalas balay. Iyang balay, iya kong gidalas ilang balay, dayong pagkahuman, wala ra ko, kalma ra gyud kay ko kay naman ko sa Biblia. Ang taong puno sa Biblia, kalma ra gyud na. Sultihan ti kaon saon aron makalma ka, pun ara gyud nang imong nauna kasing-kasing sa Biblia. Maura gyud na pinakanambiran og wala nilahin pa. Pun ara imong nauna og ang imong kasing-kasing sa pulong sa Dios. Dili kay kusog ka ikang moria, kusog ka ikang mo mo tudlo-tudlo diha kung ambot lang pawalihon ka. Labi nag-insultuhon ka. Mura kag moingong, Lord, hapdi lang ko, Lord. Sometimes, inana ang kinaya sa tao. Magwali ang ilang mga pastor, murag sila mo teaching dayon, o niya, pawalihon day, ambot lang. Dili ba maglantaw ba, unsaon pagpaubos? Dili magkaton, unsaon pagpailo? Kaya ang tinuod nga, makakaton, katurang magpaubos. Maura na'y damor siya nga makakaton. So, naitabo mga kaigsuunan, dito ko, sa ilahang balay, ila kong gihawag manok. Ulitaw pa ko ato. O niya, ihawan ko nilag manok. O niya, gilutuan na ko nilag kanon. Niya, gi-Bible studyhan ako sila. Samtang nag-Bible study ko, sultihan ta mo. Nihilak ang iyang uyuan. Kay nahuwasan naman ang iyang pag-umangkon, katuo ra gyud tong iyang pag-umangkon nga hinubog ra tong iyaha samtang nagwali ko. Pero sa dihang nahuwasan ang iyang pag-umangkon, nihilak ang iyang uyuan. Kay grabe gyud nga paghinulsol ang iyang pag-umangkon. Kay malito gud to iyang pag-umangkon sa silang lugar. Sultihan na mo. Mao na akong experience, akong pagpangwali. Kabalo ba mo? Tungod kay grabe nga kalipay ang iyang uyuan, gitutukan ko sa iyang uyuan og niya
Gibutang yun ang niya ang iyang bangko sa akong atubangan. Nag-atubangay yun mi. Niya, mura siya, nagkurog siyang nagsulti. Ambot lang kung emosyon ba to niya. Pero ningon siya, Pastor, ayaw mi biyain. Hangyo lang ko. Hatagan ti kag usa ka ektaryang yuta. Hatagan ti ka. Ako gyud mismo ang mubalhin ani sa imong ngalan para doon na kay panginabuhian. Ikaw mo'y gipadala dire. Ingko nga salamat kay sa imong offer. 2 years yan nagpaabot ana sa kuha. 2 years. Sige siyag ingon, Pastor, dawatan ning akong gihatag nimong yuta. Usa ka ektarya ha. Kanang usa ka ektarya pwede na siyang mabasakan. Kanang as Mantalongon, unahan sa Mantalongon, ang Mantalongon gikas sa Mantalongon dalagit paingon diri sa paingon diri sa Nugas, puro man na mga bato-bato, wala man kayo mabasakan diha. Pero paingon dito sa Badyan, Mantalongon to Badyan, na adihay area nga mabasakan diha sa atbang, diha ko ni hatagag yuta. Pero ako siyang giingnan, na ako'y pulong sa Dios, ang pagpangonsulta sa Dios. Ingko nga, ihatag ra na sa Ginoo nga na ay magwawali diri. Siguro, kung ako, ihanay ra na sa Ginoo nung, kung ako, unya, wala, yun ko dayon mo dawat siyang offer, kay ang iyang offer manggod na mo'y kondisyon. Ako mo'y muwali nila. Ako mo'y mamastor nila, kumbaga. So wala na ko dawata ang ilang offer. Kaya na may kondisyon. Kung na ay problema, nga kinahanglan na kong katunan kung ako ning dawaton. Mo ni ako ang pagbati. Kinaaman sa kondisyon. So ako sang giingnan, ihan ay na sa Ginoo tanan nung 2 years siya nagulat. Unya, kaihatag niya ang usa ka hektarya. Niuli ko, human atong among istoryahanay, niuli ko sa syudad, pila ka bulan, giufiran ko og trabaho, nga ako mo'y padalaon sa House of Prayer. Pagamaan ko og kanang apartment, palitan kog motor, palitan ko kompleto nga mga instrument, swilduhan pa ko niyag 12,000. 12,000. Pero ko nga, dili lang sa ko. Ang tawag sa Ginoo, mo'y akong gihulat. Kabalo ba mo? Walay ni offer, walay ni wa ko nga apply. Gidalara ko sa Ginoo sa Love Radio. Dito ko gitrain pagayo sa Love Radio. Nya gisuod ko diha sa Ginoo sa Jesus Reigns. Diha ko gitrain pagayo. After 5 years, nag-church planting ko. Nya diha sa ministry, diha ko nakasinatig grabe nga trials. Nya ulay lain nga nagkataban ako ang pulong sa Ginoo. Biblia ra. Munang akong challenge pagdasig unsay buhaton sa panahon nga dunay trahedya. Ang pulong sa Dios nga nasimong nahuna o sa imong kasing-kasing mao'y gamita. Munang mintras na apakakaroy panahon, tun-i og pagpatudlo og kinahanglan magkat-on na ka sa Biblia. Ikaw nga asawa, kabalo na ka unsay papel sa pagkamaayong asawa. Ikaw nga bana, dapat kabalo na ka unsay papel sa pagkamaayong bana. Ikaw nga ginikanan, kitang mga ginikanan, dapat kabalo na ta unsay papel sa atong pagkamaayong ginikanan. Magpapuno lang dyan sa Biblia. Pulong sa Dios. Kay atong hinumduman, ang Dios dapig sa taong madunay Dios. Sa giingon, kinsay makigbatok na to, kun dapig na to ang Dios. Kinsay ubanan o dapigan sa Dios. Tanawa ra gon ang giingon ni David mga kaigsunan, grabe oy. Kung imo lang taon mga kaigsunan, no? Ako ra hindi lain ang manawag usa, no? Sa mga nanawag kay na-bless gyud ni siya. Usa ni siya kahilungga. Grabe ni siya ka-bless ato ang programa. Siguro naminaw ka karon, ako lang gi cancel imong tawag.
Naminaw na siya karon mga kaigsunan niya gibutang hilunggan na siya. Grabe na kablas sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ya human ako og programa manawag na siya usahay. So akong balikan no ang Salmo 46. Ang Ginoo mao ang atong dalangpanan. Ug kusog andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Busa dili kita mahadlok bisag matay-og ang yuta ug matumpag ang kabukiran ngadto sa kahiladman sa dagat. Bisan pag mudahunog ang dagat ug magpungasi ang mga balod ug ang kabungturan matay-og sa kagahob niini. Kung imo nang tan-awon mga kaigsunan, daghan pag yun nga gisgutan ni David diha. Mga kaigsunan, ngano si David inana ang iyang pakigsulti tungod kay sa panahon nga nakasala siya kaniadto, sugod adto, wala nay gipasud pa nga sa iyang hunaw na kasing-kasing nga lain nga mga pulong. Ang pulong na sa Dios. Kabantay ka, sa time ni David mga kaigsunan sa panahon nga nagkasala siya, grabe niyang paghinulsol. Pero sa human niya paghinulsol adto, kay na-feel man niyang nalayo sa Ginoo. Na-feel niya, mao nang naay mga sulat ni si David diha nga, ingon siya nga, bag-uha og hatagi akong matinud-anong espiritu. Kay na-feel niya nga, grabe kalayo na ang presensya sa Dios. Kay nakabuhat lagi sa sala. Pero sukad ato mga kaigsunan, iyan nang gibutang ang pulong sa Dios siyang una-una kasing-kasing. Ug dito niya namatikdan ingon siya nga. Salmo 119:11. Gitipigan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing. Ug mao hinungdan nga wala na ko makasala batok kanimo. Karon, Kristohanon ka. Unya ang imuhang panaming paghinulsol. Sa panahon nga ano day mga trahedya, ang imuhang kanang kana bitawng taming hinulsol dayon ang imong dalangpanan, hinulsol dayon, hinulsol. Karon pa lang ipakita na nga seryoso ka nangalagad. Seryoso ka nangalagad sa Dios. Ang taong seryoso nagpakabana sa buluhaton sa Ginoo. So niuswag ng inyong simbahan diha. O seryoso ka, nahimo kang blessing sa imong simbahan, kana imong mga trabaho, nahimo ng blessing sa imong simbahan, kana imong negosyo, napalambo, napauswag ninyo ang inyong simbahan. Kay ngano man, nakasabot makas Biblia, nakasabot makas mensahe sa Dios. Moto na usag nga tawo ni offer siya kay nakasabot siya. Mao na mga kaigsunan, sa panahon nga dunay trahedya, linog, baha, kamatay, gubat, lunop, bagyo, uban pa. Natural, ang walay taong Ginoo, wala katugad sa Biblia mo ingon gyud asa ang Dios, naa pa ba ka? Pero ang tao nga naa sa Biblia, like David, ingon si David, bisag mutago siya sa yuta, naagya po ng presensya sa Dios. Bisa asa siya mutago sa kingit-ngit, mabati niya po niya ang presensya sa Dios. Inana na ang tao nga dunay Dios. Inana na ang tao nga seryoso nga nangalagad. Munang kung napakyas ka kaniadto, napakyas ka gahapon, ayaw no tuguti nga karon pakyas gyapon ka, pukan gyapon ka sa panahon nga dunay mga pagsulay. Ayaw sugot. Nga dili ka makasukol kung dunay mga pagsulay, dunay mga tentasyon. Ang taong seryoso mubarog nga Kristohanon ka. Mga kaigsunan, kay sa panahon nga mudangop ka sa Ginoo, that time nga dunay trahedya ang imong kinabuhi. Mga kaigsunan, di ka lagi biyaan. Di ka niya talikdan. Dili mo bulag ang proteksyon sa Dios sa imong kinabuhi.
kay dalangpanan siya. Dalangpanan ang atong buhi nga Dios. Muna giingon ni David, mga kaigsunan, tanawa, kung imong tanawon diha sa 34, tanawa diha sa imuhang Biblia, mga kaigsunan, kung imong lantawon diha 34:18, duol ang Ginoo sa samdan o kasing-kasing, ug luwason niya ang nakabsan na sa tanang paglaom. Nay mga panahon nga maluya gyud ka, pero ayaw kalimti kung naluya ka, importante seryoso ka. Kay naluya ka karon, apan seryoso ka, lig-unon ka niya. Nasakitan man ka, gipasakitan man ka, hupayon ka. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Dili lang si David ang nagsugilo na. Si Propeta Isaias, tanawa sa iyahang sulat diha sa 40. Basaha ang imuhang Biblia. Isaias 40. Nya ablihi dito sa 29. Hatagan niya gahom ang huyang, og ang walay umoy hatagan niya kusog. Bisan ang mga batanon maluya, ug kuyapan kabsag umoy, apan kadtong musalig. Kining pulong apan kadtong musalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog. Manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Pangutana, kinsa man ang musalig sa Ginoo? Kinsa man ang makasalig the time nga dunay trahedya? Moingon katong naay Ginoo. Hakadaghang naay Ginoo nga magpataka na laganig ampo o Ginoo. Kabalo ba mo? Ang tao nga tinud-anay nga musalig sa Ginoo the time nga dunay trahedya, katong puno ang iyang kasing-kasing sa mensahe sa Biblia. Munang karon pa lang, mansuha ang imong kaugalingon sa pulong sa Dios. Mansuha. I-train ang imong kaugalingon sa mensahe sa Dios. Magbasa ka dapat sa Biblia. Magbasa ka. Tapos, itudlo na sa imong pamilya. Magbasa ka. Dili kay sige ra kag pamantay diha. Unya ang imuhang kaugalingon, wa nimo buhata ang mga pulong nga imo unta para unta nimo. Magbasa ka. Daghan kaayo karon nga nasa simbahan, maayaw kayong mo lid-lid diha sa simbahan, maayong mo ambot lang tinuod bagyod nga nagbasa. O magani kahay bersikulo. Sultihan ta mo mga kaigsunan, kung inana ang inyong pagkakristohanon, ambot lang kung doon na nay trahedya. Nay mga Kristohanon nga hilason kumbaga. Hilas. Muna nga masuko gid ang Dios. Kinsay gikasukan sa Dios? Kinsay gikasukan sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pag-anis kalibutan? Katong mga taong murag sweetos Ginoo. Pero ang kinabuhi, ang pagkinabuhi way Ginoo. Muna nga mintras kanang gitagaan kag chance, taro nga pagdala karon ang imong asawa, ang imong bana, imong mga anak, imong pamilya. Naay mga mensahe uwali diri sa tong programa. Ikaw nga Kristohanon, ikaw suga, di ba? Ikaw suga, ikaw mo'y asin. But ipasabot, iwali ang imuhang gikinabuhi nga mga pulong sa Dios. Natural, di po kakawali, kay wa po nimo ikinabuhi. Kay mabuko po ka kung imo nang iwali. So imo gyud nang ikinabuhi. So ang tao nga makasalig sa Dios mga kaigsunan, yes, insakto kayo nga ang tao nga musalig, makabaton gyud nagkusog. Sa panahon nga dunay trahedya, sa panahon nga dunay grabe nga kasakit. Di gyud na maluya mga kaigsunan. Kung maluya,
Makabato na gyapon na siya kusog mga kaigsunan sa pagpadayon sa pagpangalagad samtang buhi pa. Pero kinsa man ang makasalig sa Dios? Ikaw nga way basa-basag Biblia? Dapat mo basa kag Biblia. Magkat-on ka sa pulong sa Dios samtang buhi pa. Magkat-on ang pulong sa Ginoo. Kay ang atong Dios mga kaigsunan mutabang siya. Diha kang Kristo mga kaigsunan atong tan-awon. Diha kang Kristo. The time of grace. Nya ato na nang sa unahan ihatag ra gyud sa Ginoo nga time nga atong hisgutan ng grasya. Kay sa training namo sa basic pastoral na nami sa theology about God, Jesus, the Father, kanang Son and Holy Spirit. Nya na ako'y estudyante nga ning kalit og wagtang kay nangutana nga adi pa magyuto estudyante kay wa pa ko katudlo gud nila. Nangutana nga kung igsuon na to si kung naatay amahan, kung doon natay Dios amahan, kung naay amahan si Jesus nga maupoy atong amahan like inana, kinsa man pud ay kunoy atong inahan. Ya wala may ni pansin, way ni tubag. Nilip the group. Managyo mga inanag kinaiya. Managyo inanag kinaiya. O ni ayaw sugot niya inana ka, no? Sa Juan 16. Akong basahon ang Juan 16. Ato kunon tan-awon. Juan 16. Sa mga mutawag, please ayaw lang sa tawag. Kanang umagrag kuan, live na ko diri, pwede ra mo mutawag. Pero human ako live, mga huy pa ko. Pero ako sang tubagon pasig importante kay niya kay sige magtawag anawa na sad. No? Sige, humutuwag kag balik tubagon di ka. Pasudlan lang na kog sunata ring ako ang programa. Pasig importante kay ni imong tawag. Juan 16:33. Ingon dinhi, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw. Pinaagi sa inyong pagkakiusa kanako. Pantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kamo kahadlok. Ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. So kanang kadaugan nga gihatag, gibuhat, gihimo sa atong Ginoong Jesucristo para nato nga kadaugan, wala magpasabot nga wa tay antusonon. No? So ako sa ning ako sa dito nga patukaron tong handa ka na ba? Ako sa ning tagaan og pagtagad. Okay, mo ni hilunggon ni na bless ni sa ato ang programa o ni handa ka na ba? Ako aron ni siyang istorya agka dili pansinon lang nako ni. Chords of mercy, for you hear the power of God's love through me. Nalalapit na ang kanyang pagbabalik. Lahat ng pasakit ay kusang mawawagi. Kidlat at kulog ay bababa mula sa langit. Kasama ang mga anghel na nagsisiawi. Tunog ng trumpeta ay may lathala sa lahat ng mga bansa. At makikita ng mga mata ang naniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mailikha? Ginaganap mo ba
buhay di pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo na hindi kalugar? Okay, salamat kayo sa Ginoo, no? Dili na to kalimtan mga kaigsunan. Nga sa atong pagpangalagad, doon na lagi tayo masinatian nga sakit. Wala magpasabot mga kaigsunan ka ng gidaog na ni Ginoong Jesucristo, gilangsang na ang tanan dito sa cross. Nga dili na lang kunta makaagig kasakit. Dili na lang ta makaagig trahedya. Kumbaga, that time nga doon ay trahedya, ang giingon dinhi, paantuson kamo sa kalibutan. Gisultihan ko kamo, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw. But ipasabot mo dawat mga kaigsunan nga makaagik yung ta ana aron natay kalinaw, makabasalamat ta sa Dios unya ayaw kalimti ang mga saad sa Ginoo. Nga sa panahon nga na ay mga bugat nga mga pagsulay sa atong ginabuhi, mga kaigsunan, naa siya, di siya mobiyan. Doon na pa'y mga pangutana o niya, doon na ray usang sa mga problema nga kinahanglan na kung tubangon kay before alas 10. Before alas 10 kanang kinahanglan niyang atubangon ang maong buluhaton, magpatudlo taon po siya kay napuspon man ang pastor sad nga maoy mo dumala sa buluhaton. So niginawag po taon siya, usa ni siya ka pastor nga nagdumalag simbahan, yan ngayo po tawag idea, advice unsaon kuno pagbuhat, unsaon kuno paghimo. So ako po ni taong hatagan og pagtagad sa akong panahon, nya mamahaw ko kadili ding ako siyang pakigistoryahan, tudluan nako sa unsaon pagbuhat. Unya sunod kay kita taga-adlaw ra man gyud tang mag-uban. Unyang gabi dili siguro ta magkuyog kay mag-practice man ko sa worship team para ugma. Kay Sabado man karon. Unya muni ang sit up taga Sabado wala koy live. Pagka ugma wala gyapon koy live kay naa koy mga estudyante nga akong tudluan, akong klasihan. Ang kuha na sila kabuok sa pikas, ubay-ubay po na sa pikas, pero sa pikas kanang naagyapon. Amo abot siguro nag 40 tanan sila. So daghan ng 40, bisag 20 gani daghan na. Muna nga bisan gani duha, daghan na alang nako. Kay importante seryoso nga mga lagad. Unya mag-ampot ta kay oras na pud sa manamilit mamahaw sa ta. Atong oras alas 8:41 naman. Unya magpasalamat ta sa Ginoo sa mga pulog mga mensahe. Ayaw ninyo kalimti mga kaigsunan. Sa panahon adunay mga trahedya, pulong sa Dios tipigi. Samtang karon pa, no? Ampo ta, amahan na mo nga Dios ang kagagahaw, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, mga mensahe nga imong gipasabot, gipaabot kanamo. Nga usa sa pinaka-importante gulat na ilain pa ang pagtipig namo diha sa imong mga pulong. Ang imong mga pulong may among tipigan ang gulat na ilain pa. Dapat mansuhon na mo among kinabuhi, i-train na mo among kinabuhi, katunan na mo ang imong mga pulong ug among i-apply. We declare blessing sa tanan nga nagkatun ang nagbuhat niini. Ang imong mga saad dili kini mo pakyas sa mga taong matinud-anon sa pagkinabuhi sa pulong. I declare blessing in Jesus name. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios nga paday magpanalangin kini nyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na sa atong programa, manamilit na sa atong panag-uban uban sa pag-ingon. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning and God bless. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan.